amang kaigsunan nga mga tinubos sa atong manunubos nga atong Ginoong Kristo. Niya kita sa duha na kalibo o kahuag upat kasuman. Niya itong unang pagpasakit, ang pagpasaan ni Kristo sa krus nga sa kinapungkayan sa bukid sa Golgota. Iyang gitugyan, iyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan. Sarili pa nato ibatbat ang pasihuna sa City Palabras. Tuguti ako sa paghatag sa atong salutation and respect sa atong hierarchy, sa atong simbahan. Ngadto siyang Ekscelensya Jose Sirofia Palma, atong Arsobispo sa Sugbo. Bishop Dudong Bilyones, iyang kaabag ng obispo. Bishop Emilio Bataclan, laing kaabag ng obispo. Akong yukbo sa Kura Paroko, nako sa Talisay, well, di na paslangan lang ng Kura Paroko, team ministry. Kay Panguluhan ni ang moderator, Father Miguelito Sarmago, Father Rogelio Piluton Jr., Father Alan Trinidad. Og sa Talamdon, mapabsanong Monsignor Roberto Boy Fernandez Alesna. Naila siyang kamalagaron, kaalam sa pagpaambit sa Ebanghelyo ni Kristo o pagkinabuhi sa malinis nga pagsunod sa daan ni Kristo. Iyukbo nako sa our Mother Paris, Santa Teresa de Avila Time Ministry. O sabang silingang parokya, San Jose Paris, Tabunok. Akong yukbo ni Father Dennis Baricuatro, moderator. Father Bernardo Uyao, Father Ri Rizaba, Father Eugene Narcico, Father Joseph Intik, Team Ministry. O special greeting nako ni Dong Aling Bacalso, ang prinsipe sa Catholic Lay Ministers. O siyang igsuon nga kugihan kayo si Dong Bilyo, Honorable Bilyo Bacalso. Pasihon na sa paghambin ug pagsahod nato sa katapusang 7 kapuong ni Jesus sa cross. Paghihap og uno sa atong kalendaryo, 4 anyos na atong Ginoo. So 2020 karon 2024 nga suman. Niadtong pasundayag ug pagpadayag sa labing dako nga gugma nga gipruiba ni Jesus ang kamatayon sa cross. May nagugma kong maigsuon nganong di man mo ang kanunay paghandom ni ining katapusang 7 kapuong sa atong manunubos. Dini masahop og dili gayud mahupas magpabilin ang dangilag sa kainit ug kahayag. Kay gidugtong man ni sa Santos nga misa. Sa 1 Corinto 11:26, gihuman ni San Pablo mga puong ni Jesus sa katapusang panihapon. Og siya mingon nga bisag kinsang mukaon nining tinapay nga mao iyang lawas. Og moinom nining kupa siyang dugo nga mo'y paghandom siyang kamatayon ug ang iyang kamatayon mo'y kinatasang pruiba o ebidensya siyang gugma kanato. Paghandom siyang kamatayon o himuon kini kada adlaw. Sa tagna ni Malakias 1:11 gikan sa pagsubang hangtod sa pagsahop sa adlaw, may usa ka halad nga labing putli nga magapasundayag, magapalapad sa dakong ngan sa Dios nga makagagahom. Umatod pa ni Jesus sa suwat ni San Pablo sa Hebrehanon 6:4-7. Kayang halad sa dugo sa mga hayop, dili gayon makapasaylo sa sala. Ug wa nimo kay muti amahan ko. O niya na, gandaman mo kung usak ka putli nga lawas nga akong ihad alang sa pagpasaylo sa katawan.
Pero sa lingon og subay sa daan sa atong paghandom siyang kamatayon ug paghinuklog tungod sa atong mga sa. Don't cry for me, women. Cry for your sins and the sins of your children. Dihang gikay nagbo ni Jesus ang iyang panaw padung sa Kalbaryo, may mga babaeng naghilak tungod kaniya og si Jesus mingon, ayaw ko kilaki. Hilaki ang inyong mga sala. Hilaki ang sala sa inyong mga anak. Doon ay babae nga misulbong ang labing sakit ug singgit nga way tingog siyang kasing-kasing nga pagmahay. Kaya nihining coronavirus, COVID-19, ang iyang pinangga nga doktor nga bana namatay, natakdan siyang pakigbisog pagluwas sa kinabuhi sa mga positive sa coronavirus. Mayon nga asawa, diin man ka Ginoo. Sa imong pasalig og saad nga kadtong nagalagad kanimo nagalagad sa katawhan sa puwangon nimo sa pagpanalipod. Pero gibundak sa makalilisan nga kamatayon ang pinangga kong kapikas. Kaming duha, siya ug ako nagalagad kanimo o Dios sa matag adlaw. Hapit kada adlaw kami mo simba ug mikalawat kanimo. Tiyaan na mo sa nga mong pamilya aron lang pagluwas sa uban. Pero nganong gilangkat nimo nga akong minahal nga kapikas. Where were you, O Lord, when my beloved husband needs you, calls upon you to save his life as he saves other lives. Onya may usa ka mahan nga sa magdaghog ka sakit nga gibati sa mong babae nga biktima ang iyang pana sa COVID-19. Ang iyang anak si Joselita. Kada adlaw mo simba sa iyo sa kabuntagon. Pero giatangan sa mampangis, way kaluoy gilugos o gipatay. Ang amahan na kaingon, O Diyos, how true your existence is. Unsa ka tinuod ang imong pagkanaa. Nga kung anak nga buutan og dalagita, mubangon pagsayo aron lamang pakigtagbo kanimo pagkalawat si mong mahal nga lawas. Pero gibuhian mo imong mga kamot. Gipasagdan si mong mga anghel nga kunis-kunison sa mabangis nga kaulag og pagpatay so sa kakamatayon nga mangilan sa akong pinanggang anak. Tiin ka man Ginoo. So many questions asked of numbers of people suffering from this coronavirus, COVID-19. Mga igsoon, mangutana kita, doon na ba'y tubag ang Ginoong Diyos nga makagagahom nga gingon natong maluluyo, nagmahal ka nato so sa kapagpangga nga way kinutuban o way katapusan. The love of God is infinite, no beginning and no end, as Jeremiah says. Chapter 31, verse 3, ang gugma sa Diyos way sinugdan o way katapusan. Pero ngano nga kanang gugmahang way sinugdan o katapusan, bisan na lang mo silip sa tunga sa mong gugmang way sinugdan, aron pagpakita siyang gahom og kaluoy pagluwas. Niyadtong mga way sa niyadtong mga biktima, niyadtong naangin. Mga hinigugma kong maigsuon, niya kita aron pagpamalandong. O pagpangita sa tubag, sa mga pangutana, aron kaha ang namatay na itong pagtuo, mabuhi, pag-usab, mabanhaw, tungan sa pagkabanhaw ni Kristo, nga di ay nasayop kita. Kaya ang paagi sa Diyos, dili mong paagi sa tao. Ang paagi sa tao, dili mong paagi sa Diyos. Isaias 55, versikulo 8. Mga hinigugma ko mga igsoon, tingali,
What ang masayod sa kahulugan, sa kasakitan? The mystery of sufferings. Ultimately looking into as focus on the death and suffering of Christ. Why? Ngano nga siya nga mong tinubdan sa kinabuhi, na itos ang tubig sa kinabuhi, miot nga sa kauhaw dias Kalbaryo, misinggit, kiuhaw ako. Siya nga tinubdan sa gahom nga makapahimo paghunong sa makusog nga bagyog magpalurang sa dagat, nagikuso-kuso sa kabangis, so sa kapuong mihunong sila. Ngano? Where is the answer? What is the answer, Lord? Nining City Palabras nga pasiuna, pagliw na ito ang balaang kasulatan. Kung ba ang tubag nga atong gipangita, ngano nga kining mga katalagman o kasakit nga milukop na sa tibuok kalibutan, pandemic, outbreak, scattering, circulating the whole globe. Mabasa na ito sa balang kasulatan. The infinite scandal and insult to God the Father, because the offended one is the holiest being of all beings, that is God. Ang way kinutuban sa kadaot sa sala nga itong nahimo, kinahanglan og tumbasan sa way kinutuban nga pasaylo. Pero saon pagpasaylo nga itong mga sa, iphon ba nato ang atong mga saog galingon sama sa baas kadaghan o atong isabulak sa atong lubnganan aron mo ipanaad og panumpa, pagpangayo o pagpasiak sa kasing-kasing sa Dios nga karon ingon og batong bantilis sa katig-ag kagahi aron mo dagkayday ang tubig sa pasaylo gikan kaniya. Dili ang atong nabasa sa kasulatan nagingon, sini sangunis iposyon in non-fit remission. Hebreano 9:22, ang kasulatan nagingon, kunway kasakit ug dugo, walay pasaylo sa sala. Kunway kasakit ug dugo, way kapasayloan ug pagtubos sa sala. Pero kinsa man, kinsa mang dugo, kinsa man ang mupasakit. Salmos 49:7, ang tao dili makatubos siyang isikataw. Ang igsuon dili makalukat siyang igsuon. Way naa sa tao nga katumbas niya sa dako niyang utang sa Dios. Hugpungon tanang bahandi og bulawan aron ibayad sa atong sa di makahimo. Sa suwat ni San Pablo sa taga Corinto, 1 Corinto 6:19-20. 1 Corinto 6:19-20. Mingon si San Pablo, dili na kamo mo'y tagiya sa inyong kugalingon. Gipalit o gibayra na kamo. Dili na kamo mo'y muhimos pagbutbuot sa inyong kugalingon, kay kamo dili tagiya sa inyong kugalingon. Gipalit kamo sa mahal nga bili ni Kristo. 1 Corinto 6:19-20. Unsa ka nang biliha? Mingon San Pedro, wa kita tubsa sa bulawan, sapi, kunili mahal sa tanang malahalon sa tibuok universo. Dugo, utli nga dugo sa anak sa Diyos, mo'y gibayad sa atong mga igsuon. Then, the Father will retort a question unto us. Ang amahan mo na sa'y mangutana kanato, kamong mga tinubos sa akong anak,
Ngano man nga akong anak naway sa putli, buutan, kalipay sa langit. Gitugot man ako nga makaangkon sa bangis, nga pagtagmal, pagkulata, makauwaw nga kamatayon. Gihubuan siyang sapot, gibugal-bugalan, giludan, gidunggap sa malantip nga bangkaw, mitaop siyang kasing-kasing mibuhagay ang dugo ug tubig. Katawhan, tubaga ako ngano. Why did I permit the suffering of my son? And he suffered. He cried for my help. My God, why hast thou forsaken me? Kini ang tubag. Kagidakon og sa kalawom nga nahulgan sa tao sa sala. Maong gidakon sa gugmas Ginoo pagkahub sa bangis nga tiilan sa kamatayon. Aron makausapa, maluwas kita. Sa katapusan, tuguti ako pagpamalandong ning lima kalaylaing matang sa kasakit. Doon ay kasakit ng nganlag redemptive suffering. Mautong kasakit ni Jesus, ngang kasakit siyang pagkatao, gitimplahan sa presensya siyang pagka-Diyos. That one nailed to the cross is the man who died. But there, the presence of His divinity was there. Ang presensya siyang pagka-Diyos diha, nga nagsapwang sa iyang pagkatao, nga wa mahimuwag kaniya. Aron nga kanang kasakit siyang pagkatao sa krus, tinimplahan siyang pagka-Diyos, nga bisan ang iyang lawas sa pagkatao, gisakit siya, wa mamatay. For God is immutable, immortal being. Ang Diyos way pagkausap ug dili mamatay. Mausang kasakit ni Kristo, redemptive, matubsanon nga kasakit nga makahimo pagbayad. Bisan usalang katu sa tubig sa panalangin sa Ginoo, pero dili tubig, dugo nga gihatag. Redemptive suffering. Ikaduha nga matang sa suffering mo na ginganlan tog punitive suffering. Na sa Jeremias 29:17 hilabihan kadagko nagsubra nang sa gihatag ko ang silot sa tao, ang linog, gubat, kayo, bagyo. Punitive suffering. Og doon ay ginganlan og purgative suffering. Kadto magalag nga nangamatay nga adunay gagmayng sa nga dili itakos itambog sa impierno. Gisilutan sa malinison nga kayo nga mong purgatorio, purgative suffering. Ug lagmit sa kalibutan doon natay sakit nga malinison sa atong kasalanan. Doon ay ginganlag sanctified or sanctificative suffering. Sama sa mga martir. Sama ni atong doktor nga namatay tungod sa pagluwas sa mga nasakit og COVID-19. Frontliners, mga nurses, mga pulis, mga barangay tanod. Daghan nila nga nagasakit og natakdan. Sanctificative, sanctifying suffering. Sama sa mga martir katong batang gipaihaw ni Herodes. Sama ni Joselita nga gilugos o gipatay. Sama ni Dr. Tudtud ug iyang kapikas, pulos doktor na matay. Sanctifying suffering. Ay kalima mong emulative suffering. Kadtong mga taong magpasag kurus, diya sa daan, magpalatos, unya magpalansang pagyud. Unsay tuyo aron pagpasiatap silang kaisog og garpo. Tungod kay gustos lang daygon sa kalibutan. Tungod kay dunay mo sponsor pagbayad kanila. Ug malingaw katong nagbayad sa pagtan-aw kaniya ug kanilang uban nga nagpalansang. Emulative suffering from the word emulation, out of pride,
out of human reason, these people suffer emulative suffering, nothing, no value at all in the eyes of the Lord. Busa, basahon na to ang libro ni Santiago, Kapitulo 1, 18 ug 25, nga matod pa. Gipakatao kamo pag-usab sa kamatuoran, pulong sa Dios. Maminaw kita, dali kita og pagsaud sa mga pulong sa Dios nga atong paminahon, nga takus makaluwas kanato. Mahinigugma kong igsuon, sauro nato, paminahon nato uban ang paghinuklog ug pagampo. Nga mga mensahe sa 7 kapung ikatisok, matod pa sa Santiago 1:25, nga ikatisok ang pulong sa Dios nga arang makaluwas kanato. Sangahan samahan, sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang mubatbat sa unang pung, amahan ko, pasilua sila. Kay sila wa masayod, silang gibuhat. San Lucas, 23, studling 34. Ang mupahayag ninimo si Brad Adam Ampere, Catholic Faith Defenders President Cebu, Archdiocese Chapter. Naila siyang kaligdong, kamapobsanon, nangininguha sa pagsunod sa dalan ni Kristo, pagpaubos ug pagsangyaw sa maayong balita, different provinces and places of the whole nation. Maigsoon akong ihatag kaninyo, Brad Adam Ampere. Sa ngalan, samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Unang pulong, Pater dimiti eles non enem quid fashion. Amahan, pasaylua sila, kiwa sila masayod sa ilang gibuhat. Mao kini mga igsuon ang pulong nga gilitok sa atong Ginoo. Nabisan diha ngilit sa iyang kamatayon, gugma, kaluoy, ug ang pagpasaylo ang gitanyag ngadto sa iyang mga katawhan sa pag-ingon. Amahan, pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Apan yun na pa, mga kaigsunan. Wala ba gyud di ay masayod kini mga tawhana nga maumay gilitok sa atong labang makagagahom. Pasaylua sila, kaya wa sila masayod sa ilang gibuhat. Dili ba ang balaang kasulatan nagtudlo kanato nga sa dihang nagsugod ang atong Ginoong Hesukristo sa pagsangyaw sa maayong balita, mikaila pa niyang pulong ang mga katawhan nagsigi og punsisok pagsunod kaniya. Nabisan gani maabtan sila sa kapunon ngadto na sa kagabihon, dinwa sila'y makaon. Ang atong Ginoong Hesukristo naghimo og milagro aron lang ang mga katawhan nga nagpunsisok ug nagsunod kaniya makakaon ug mga busog sila. Sa ato pa mga kaigsunan, ang mga katawhan naminaw ug namati kaniya. Apan nganong gilitok man sa atong Ginoo nga wa sila masayod sa ilang gibuhat. Sa dihang gitaral ang atong Ginoong Hesukristo niadtong unang Huwebes Santo, pag-abot niya ng Biyernes, unang Biyernes Santo, mga kaigsunan, niya itong anyo 33, ano Domini. Gitaral siya dito sa Sanhedrin. Ang Sanhedrin, sa ato karon mao ang Suprema, Korte Suprema, or Supreme Court. Din gilangkuban kini og mga 71 ka mga justices, mga kaigsunan. Nga gikan sa klaseng hutong sa mga Hudiyo, katawhan ng mga Hudiyo.
nga naa ang mga elders, mga kadagkuan sa chief families, niya kadangutong ana diha ang mga high priest, ug ang ikatulong hutong ang mga eskreba, nga sagad nini mga abogado nga gikan sa sekta sa mga Pariseyo. Mao kini ang naglangkob sa Sanhedrin. Ug ang pinakalabaw, ang chief justice nini, mao si Caiaphas. Apan unsang pagkaunsa ang mga kaigsuonan nga wa pa gani gitara lang atong Ginoo. Apan ang chief justice ananay hukom kaniya. Ug unsa man ang hukom sa maong chief justice, mutana siya sa Ginoo. Kinsa ka man gayud, anak ka ba sa Dios? Way lalis ang atong Ginoo nitubag, ako ang anak sa Dios. Sa way daduha, iyang gigisi ang iyang tuga, ingon nga pangulong pari o chief justice niya ng maong Jewish High Court nga mao ang Sanhedrin. Matod pa niya, wanay kinahanglan og dugang pa ng mga testimonyo. Usa siya ka mapasipilahon sa Dios, kay tao laman siya, apan nagpaka-Dios. Mao na mga kaigsunan ang wa pagdawat sa mga katawhan sa kamatuoran. Ang kamatuoran gisangyaw sa atong Ginoo diha sa katawhan, apan subok nga palandungon nga bisan ang kadtong nga high priest, nga labawng pari, wala mo tuo ug wala mo dawat sa kamatuoran nga gitanyag giwali sa atong Ginoong Hesukristo. Aton ibaw-an mga kaigsunan nining atong gisaulog karong adlaw, hapit na 2000 ka tuig sukad niadtong unang Biyernes Santo. Apan aplikado wa kini kanato mga kaigsunan, kining gilitok sa atong Ginoong Hesukristo amahan, pasaylua sila kawa sila masayod sa ilang gibuhat. Timan nato nga atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagwali siya sud sa 2 ka tuig. Ug diha siyang pagwali, nagtukod siya, nag-establisar siya sa simbahan iyang gibilin dinis kalibutan, aron mao'y mo padayon sa pagmantala sa maayong balita mga kaigsunan. Ngamaton pa ni San Pablo sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15, ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang iglesia haligi og patukuranan sa kamatuoran. Busa kining maong kamatuoran ni kaylap, kay lagi pagbulutan kana sa Dios nga ang kamatuoran mukaylap pinaagi kayo sa iyang simbahan. Amatod pa ni San Pablo sa buhat sa mga apostoles kapitulo 13 47, mulukop ngadto sa kinatumyan sa tibuok kalibutan. Mo nang nahibaw ang mga katawhan mahitungod sa pagtulunan, mahitungod sa kamatuoran, pinaagi gayud sa simbahan mga kaigsunan. Busa maminaw kita diha sa simbahan tungod kay matod pa sa atong Ginoong Hesukristo diha San Lucas kapitulo 10 bersikulo 16, ang naminaw sa simbahan iglesia nga gitukod ni Kristo, naminaw kanako. Ug ang naminaw kanako, naminaw usab samahan nga nagpada kanako. Busa nining atong katilingban karon mga kaigsunan, dili kita magpanuko diha sa pagpaminaw, pagtuman sa awhag sa atong simbahan. Panahon karon nga gisgutan sa introduction, mahitungod nining nikaylap nga virus gitawag og COVID-19 mga kaigsunan. So blessing in disguise nga ang gobyerno, ang pangagamhanan ug ang simbahan mga kaigsunan nagkauyon. Stay home, pabilin diha sa panimalay. Dili laman mga kaigsunan ang awhag sa simbahan, dili laman ang
kining gitawag og quarantine physically, but must also have our quarantine spiritually. So physically, kita ta dinis kadalanan mga kaigsunan, wa na gyud kayo magsuri-suroy. Gawas niya itong mga importante kaayo. Wa na daghang sakinan nga magsuri-suroy pa. Busa aduna epekto physically. Unsa epekto? Na minus-minusan o nawa mga kaigsunan ang pollution. Dinhi sa syudad sa Sugbo, bisag og tuntutok, panahon niya itong wapay quarantine, dili na mo makita ang mga kabukiran. Gumikan sa lagtom, tagdagtom nga aso, imong makita, pollution. Apan karon imong tan-awon, limpyo na mga kaigsunan. Ang Mount Mayon, dito sa Legazpi Albay, di yun nimo ikita, bisan panahon pa sa utong tutok. Apan karon ipakita ng mga kaigsunan, kana gumikan kay limpyo na ang kahanginan. Bisan dito sa Manila Bay, ang ilahang dagat, milagro kayo. Tinaw kayo mga kaigsunan, ug lami kayo ligo. Nanaybaw yata, nga perting polluted kayo, kanang maong dagata. Dito sa Malaysia, ang gitawag nila, ang gipasigarbo nila, nga Malayas Mountain, nga dili gyud ikita mga kaigsunan, apan karon nagpakita ang maong bukid. Na klaro ang katahom sa maong bukid, nga naman gumikan kay nawa ang pollution. Spiritually, mga kaigsunan, kung kita mag-quarantine sa atong espirituhanong kinabuhi, makita ang kahayag, ang kalamdag sa atong kasing-kasing, kung limpyuhan ta kini. Ug unsaon nato paglimpyo niini mga kaigsunan? Gitudloan kita sa atong simbahan. Nga bisan kita makasasala, ang atong kasing-kasing napuno sa pollution sa sala mga kaigsunan. Apan giklaro diya sa balaang kasulatan. Matod pa ni Propeta Isaias kapitulo 1 bersikulo 18, nga bisan unsa kadagtong pula sa inyong kasing-kasing gumikan sa inyong sala, papation ko kana sama sa niebe. Sa ito pa, walay sala nga nahimo sa katawhan, nga nahimo sa tao, nga dili mapasaylo sa Dios. Mo man gani hinungdan nga ninganhi ang Ginoo ni puyo uban kanato, ug giula sa iyang dugo alang sa kapasayloan sa sala. Ang atong importante mga kaigsunan mao ang giingon sa atong simbahan. Nga diha sa tinuod nga pangayo og pasaylo sa atong mga sala, anay atong buhatonon. Ug unsa kini mga kaigsunan, una sa tanan. Ang giingon sa usa ka propeta ni Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 13 ug 14, nga kung kamo maghinulsol ug magbasol sa inyong mga sala, unya magkinabuhi na sumala sa kabubuton sa Ginoo. Ang Ginoo ningon, makadawat ka sa kinabuhing walay katapusan. Kinabuhing walay katapusan. Sa ato pa mga kaigsunan, pasayloon kita sa Dios sa atong mga sala. Name your sins. Walay sala nga dili mapasaylo sa Ginoo. Ang importante mga kaigsunan mao, sa atong tagsa-tagsa, kung mag-quarantine kita spiritually sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, makita nga di ay anaa sa atong kasing-kasing nga malimpyuhan kita sa Ginoo. Malimpyuhan kita sa Dios pinaagi kayo sa iyahang sakramentohanon nga pamaagi. Di man mahimo nga magpakamatay po ta mga kaigsunan aron ta mapasaylo. Magpasan ta, magpalansang ta sa krus aron ta pasaylo. Dili kana mao ang itudlo sa atong simbahan. Dili kana mao ang pamaagi nga kita mapasaylo. Ana ang simbahan ingon nga mao ang naggiya kanato, ang naghatag kanato sa kamatuoran, pinaagi sa sakramento sa kumpisal. Yan sa man nato pagkumpisal nga wa magani di magani kita makadawat sa lawas sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa sakramento sa santos nga misa.
Apan gitudloan kita sa simbahan mga kaigsuonan nga makahimo kita pinaagi sa espirituhanon nga pamaagi. Karong adlaw hapit na 2000 katuig ang milabay, awhag ka na. Sama sa usak ka makasala nga tupad kaniya gilansang usab dito sa krus. Ang usa dito sayang wala nagbugal-bugal kung tinuod kang anak sa Dios. Luwas ang imong kaugalingon ug ilakip mi. Apan ang usa ka tawo nga makasasala dito sayang tuong kamot. Nangayo og pasaylo. Nakakita sa Ginoo ang kasing-kasing sa mga tao nga mahinulsulon. O ang tao mingon, Ginoo, ayaw ako kalimti kung natuwa ka na sa imuhang paraiso. Unsay tubag sa atong Ginoo? Karon dayon magauban ka kanako sa paraiso. Maigsoon, awhag sa atong simbahan mao kini. Ang self-quarantine, spiritual quarantine, mao gayod. Mao gayod ang pagbasol, paghinulsol sa atong tagsa-tagsa ka mga sala. Di na kinahanglan nga mayon nga wa magyud koy sa brad unsaon man ako pag pangayog pasaylo sa Ginoo nga wa koy sa. Panon say gingon ni San Juan, usa sa mga apostoles nga pinangga kayo sa atong Ginoo, naa sa unang Juan, kapitulo 1, bersikulo 18 or bersikulo 8. Ang tao maingon nga siya way sa kanang tawhana ayaw tuuhi. Kay usa siya kabakakon. Kay gitudloan kita sa atong simbahan mga kaigsunan base gyud sa balaang kasulatan. Nga way tao nga magkasasala dinhi sa kalibutan. Of course, gawa sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga nagpakatao. Aron mopuyo uban kanato, aron kita matudloan sa sakto nga pamaagi. Ug ang isa katao nga way isa mao ang inahan sa Dios nga nagpakatao, si Birhen Maria. Kining duha. Apan kung kita moingon sa atong kaugalingon kita wa tay sa ug wa koy angay basulan, wa koy angay hinulsulan, dili na hinon kita mapasaylo mga kaigsunan. Tungbalikon nga nining atong panahon karon. Panahon sa paghinulsol, panahon sa pagbag-o sa atong kinabuhi, nunot nining katilingban karon sa tibuok kalibutan. Nanana ang coronavirus diin nagarisgo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kanos apa man ta magbag-o sa atong kinabuhi nga matod pa ni Job kapitulo 4 bersikulo 24. Job kapitulo 20 bersikulo 34. Nga kadiyot ra ang atong kinabuhi dinis kalibutan. Nga matod pa ni Salmista David, Salmos 90:10, at least adunay average nga 70 ka tuig kita magpakabuhi nining kalibutana. 70 ka tuig. So kung nilapas og 70 anyos, ngadto na sa unahan mga kaigsunan, grasya ka na nga gihatag sa Ginoo. Kay sila matinumanon sa kabubuton sa Ginoo. Busa mga kaigsunan, kining maong awhag sa atong simbahan. Maminaw kita kay ang naminaw sa simbahan atong balikon. Matod pa ni San Pablo, ang naminaw sa simbahan naminaw kanako. Ug ang naminaw kanako, naminaw usab samahan. Tung balikon mga kaigsunan, nining mubo nato karon nga kahigayunan sa paminaw sa unang pulong ang simbahan nag-awhag kanato. Taliwa sa atong pagkamakasala sama sa gisgutan sa atong Ginoong Kristo kita mapasaylo. Ug diha sa atong pagpasaylo ato kining buhaton mga kaigsunan hangtod nga kuhaon kita sa Ginoo nining kalibutan. Sa ngalan samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Sunod ako, paghatag kaninyo, pinagi ni Brad Tan Kugta sa ikaduhang mamong. Ang ikaduhang mamulong, karon mayuban ka kanako sa akong paraiso. San Lucas 23:43. Nga pagabatbato ni Brother Efrain Yap de la Piña,
Catholic faith defender, and evangelizer. Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaduhang pulong ni Ginoong Hesukristo didto sa Kalbaryo sa Cross. Odi micum eris in paradiso. Lucas kapitulo 23, 42-43. Kining pagsulti ni Ginoong Hesukristo laom kini kahulugan sa iyang pinulungan diyaw mana ami tiwi bipardaysa. Aramaic language sa. Nga kining tupad ni Ginoong Hesukristo sa krus, duha katulisan. Ang usa ni BBI ni Kristo, ang usa mingon, Ginoo, kung maghari ka, dada ako sa paraiso. Nitubag yun si Ginoong Hesukristo. Karon, magauban ka kanako sa paraiso. Kanang pagkasultiha mga kaigsunan, nga usa ka kriminal, grabik sa, napalit niyang langit. Unsang paagiha, nga nalangit ang tulisan nga grabe ka makasasala. Tungod sa duha ka rason, muni gitawag og humility and repentance. Sa panultihon 29-23, ang pagpaubos makaluwas kanato. Humility is the way of salvation. Kaysa 1 Pedro kapitulo 5:5-6, Santiago 4:6, nga ang taong garbuso kundra sa Dios. So kining pagpaubos mga kaigsunan, lakip na ang paghinulsol, dako king kahimuan ngadto sa kaluwasan. Kay karong panahon na gumikan sa lockdown coronavirus, why sakramentos kubisal nga gitawag individual confession. So dili magamit ang sakramentos kubisal ang Juan 20:22-23. Nga matud pa ni Kristo, if you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they are retained. Kanang pagasultihan ni Kristo, adunay gatangag og divine authority given by Christ to His praise was very clear. So ka mga pare nga ordained priest sama ni atong amigo ni Pader Leo Perandis ug si Pader Dennis Kamumot 24 Pader Nas. Mao na mga legitimate priest ordained priest. Kaysa Ecclesiastes 5:6 mambilita Biblia, kung makasala ka, ayaw paglangan, isugid ngadto sa pare sa Diyos. Muna nga, Santiago 5:16, Latina Vulgata, pagkubisalay ka mo siya mga sala. Muna nga, kining paglansang ni Kristo sa cross, paglansang sa cross, adunay kahulugan. Kaysa 1 Pedro 2:24-25, dito sa cross, ang tanang ta mga sala, gida ni Kristo, aron ta magkinabuhi nga matarong. Kaysa Efesos 5:2, ang paghalad sa cross ni Kristo pagpalansang nga kinabuhi kita pinagi sa gugma. Unsa may gugma gipasabot mga kaigsunan? Matud pa ni Saint Bernard, the last fathers of the Roman Catholic Church. Ingon dito, the measure of love. The love without measure. Buto sabot sa 1:15-13, ngan labing dakong gugma, sangad to sa higala, yang ihalad yung kanyang pakamatyan yun. Way makahimo sa tibok kalibutan gawas ni Kristo. Muna sa Colosas 2:14, gidala ni Kristo sa krus ang tanang mga utang, lakip ang tanang kasabutan, ang tanang hari sa tibok kalibutan, labi ng punuan sa espirituhanon. Apel ang mga pastor ng dili katoliko ini. Nga naman, there is only one true church founded by Jesus Christ, the Roman Catholic Church. Katong leader sa mga laing reliyon, mga pastor, lakip kay usar may simbahan. Pero unsahan to paghiusa sa pagampo ning coronavirus? Nga ang uban nagsampit sama sa 10 Commandments, nagsampit og robot, si Ramesses. Sama si Moises, Diyos nga labing gawanan. Ang Iglesia Katolika Roman, ang gitawag si Ginoong Hesus matuod nga Dios. Pilipos 2:6, Christ was truly God. John 1:1. Mao na nga, usaon tini pag unity sa pagampo nga managlahi mang Dios, Dios aman gisampit. Ang mga pagano,
Episo 4:17, matud pa ni San Pablo, ang mga pagano, way hinungdan nila pangununa. 5 billion kapin sa tibok kalibutan, pagano? 1 billion kapin ang Roman Catholic Church. I-plus mo mga non-Catholic churches, 2 billion kapin ang mga Kristyanos. 7 billion kapin tibok kalibutan, nakuha na taron. Ang namatay, matud pa ni Jerome, nga 118,000 na ang namatay sa tibok kalibutan. Nya 7 billion nakuha na. Wa pa tamhibaw sa maabot. So usan ni kakastigo mga kaigsunan. Kay kining lockdown mga kaigsunan, gisgutan na ni Moises sa Numeros 21:6-9. Nga mga tao nga matay na itong panahon na, kay mga bitin sa kadalanan nagsuroy gipaak na nga matay. Nihangyo ang mga tao ka Moises. Moises, unsaon ni may pagsulba ning kamatay di mi kagawas sa balay, lockdown man. Si Moises nihangyo sa Dios. Ginoo unsa may imong baton? Ningon ng Dios, pagkamaklarawan nga bitin nga tumbaga. Kadtong hibakan sa bitin mamaayo. Ayo, nya karon kang Moises ba? Kang Kristo na ron. Juan 3:14, ang larawan sa bitin nga tumbaga giisas kaming awan. Sa samang paagi usab si Kristo iisa usab. Mao na nga kini mga kaigsunan pamalandungan nato. Ipokus ato ni Kristo kaning panahon na kay sa bagong tugon si Kristo ni bahimangno gyud. Ningon si Ginoong Kristo. Lucas 13:3. Biyai ang inyong mga sala aron dili mo mga matay. Juan 8:24. Gumikan sa sala ang tulisan ni biya sa sala mo na napalit niyang langit. Kay naghinulsol siya kay matud pa ni Apostol San Pablo sa 2 Corintios 7:10, repentance that lead to salvation. Pag hinulsol kamo, balik sa Dios aron papaso ninyo mga sala. Buhat 3:19. Unya, ang uban naghinulsol ba? Ang katalagman San Pablo kawalo katalagman niya nagian karon kausapan niya na uban na hadlok yun. 2 Corinto 11:26-27. Walo ka katalagman nagian na San Pablo. Mao nang ningon ng Ginoo, kamo nagkaulingon mo inyong ginahuna gikipalabi ninyo. Gisupak ninyong kamatuoran og nagbuhat magdautan. Nasukong Ginoo napungot Roma 2:8-9. Silutan kamo sa Dios. Usa ni kasilot mga kaigsunan nga gitugot sa Ginoo kaning maong coronavirus. Aron ka pamalandong kay pwede hotdon sa Dios kay siya may life giver. 1 Samuel 2:6. Determinado 32:9. Juan 5:21. Ang Dios may tigiyas kinabuhi ug siya mo bawi. Sa marigod nga panalitan si Edwin Isal nga magbuhi sa kandi nga 100 ka buok. Ingon siya nga, Brad Mario de la Serna patyaning kanding. Ako'y ga-order. Makasaba si Edwin? Wa, kay siya may tagiya. Og hotdon das kino 7 billion kapin. Di ta kabalibad. Muna nga mahangyo tag extension gyud. Sa Isaiah 38:5-6 nga si Ezekias nihangyos Ginoo nga dili pa siya patyon. Uniyon Ginoo, ekstinan tika og 15 ka tuig. Extension sa atong kinabuhi. Muna atong buhaton ro mga kaigsunan. Kay way tambal. Ang mga doktor nga expert scientist doktor, way nakakitaon siya tambal sa coronavirus, COVID-19. Lucas 8:43. Usa ka babaeng 12 ka tuig din sakit. Nahurot lang kabdangan niya, atos doktor, wag mayo. Pero si Kristo yang nakita, ang sidsid ding kuptan, automatic na ayo. Muna nga focus ni Kristo, kay ang tanan kamatuoran na ni Kristo, Episo 4:21. Kay sa Juan 14:6, sa Latin pa, Igusum via et veritas, nimo binit ad patrem nitsi permi. I'm the way, the truth, and the life. No one come to my Father except by me. Ay mogditso saman, agi mo ni Kristo ang mga laing reliyon. Mo na nga, kining puntuha mga kiigsunan, si Kristo may sentro na to. Unya si Kristo ang focus para masulbad ng coronavirus, biblically speaking. Niya, usama na ang tulisan na langit man. Niya, kinsa may nidito sa langit. Wala en si Birhen Maria. Salmo 102:7-8. Pinadiag 12:1-5. Dugma, defined as a dugma of it, page 108. Assumption into heaven. Yang tulisan ni Agila ni Kristo. Gumikan siya pag hinulsol, pagpaubos, matud pa ni Santa Teresa of Davila,
Humility is walking always in the road of truth. Ang pagpaubos, kanunay naglakaw sa dalan sa kamatuoran. So kanang pagpaubos, lisod na buhaton, bisag kita, way perfecto na to. Kay si Kristo mismo, padung sa Kalbaryo, glansan sa cross, nga ningon siya, itong pagpasaan niya, suma sa Lucas 9:23, Mateo 16:24, kung gisete mo sunod ka na ko, mupasaan sa cross ka na mubiya. Nya kita ipapasaanon nito, di ka manumbag ha, nga mabikil tara mamusil man ang ubang kani, mapatay na, di na maayo. Mo na nga, kining kastigo karon mga igsoon kaning pagbalansan sa krus ni Kristo, matubang ang Apostol Pablo sa Galacia 6:2 usa ka dakong theological meaning niya nga matud pa dito nga ang pagpasaan magtinabangay kita, pagpasaan sa atong alantuson aron matuman ta ang sugo sa Dios. Kay gugmang giskutan sa 1:14-15, sidi legitis me mandata me servata. If you love me, obey all my commands. Dos 1:1-6 ang tinuod nga nahigugma mutuman sa sugo. 1:5-3. Karon, kita mga Katoliko members, ni tuman ta sugo sa Ginoo. Mingon tuman ko brad, iway di. Brad friend yap dilapin niya. Mao ba? God bless Ginoo. Sa na paglito ko Ginoo, ang pagbuhat kinahanglan pag-aksyon na to ba kay sa Catechism of the Catholic Church, kinahanglan nga adunay human experience. Kani di kay mabasa lang ang libro. Kinahanglan na-experience na to nga ni-action kita. Kay sa Pilipos 12, matubang San Pablo, work at your own salvation with fear and trembling. Panibasugi ang pag-abot ang kalawasan uban sa kurukadlok. Manang Episo 1:8 nga pinaagi sa dugo ni Kristo napasaylo ang atong sala. Di kay naluwas na kay without resurrection, kay pasyon pa man pagbalansang di makumplito matud pa sa panudlo sa Our Catholic Faith Manual o sa 1 Corinto 15:17 nga naay kawang lamang ang pagduo kung walay pagabanhaw. So naa gina langkob gina siya. Muna kanang Episo 1:8 pinagi sa grasya sa Dios na nga pasaylo ang atong sala. Kaysa 1 Pedro 1:18-19 pagkabililon sa dugo ni Kristo. So kaning dugo ni Kristo ni aga sa cross. Kayong Diyos Espiritu man, Juan 4:24. Ang Espiritu wa may lawag subukog, Lucas 24:39. Sa tudi siya malansang. Munang ni-incarnate siya, John 1:14, si Kristo adunay duha na kinaiya. John 1:14 og Hebreo 2:14, Roma 9:5, Colosas 9, nga both human and divine si Kristo. Muna nalangsang sa cross. So kaning dugo niya, matubang Apostol San Pablo, nga common ning gamiton sa mga Catholic defenders. Without shedding of blood, there is no remission of sin. Kung way pagpaaga sa dugo, wa tay kapasayloan sa atong sala. So kaning dugo ni Kristo mga kaigsunan, matud pa sa Episo 2:16 o Roma 5:8-9, pasig-uli kani kanato sa kapungot sa Dios tali sa katawan ngadto sa Dios. Mo nang dugo ni Kristo. Mo nang isentro ng Kristo ni mga kaigsunan kaning katalagman karon. Kay dili panimaw ang katapusan. Kay sa Marcos 13:20-35 managpingki ang mga planeta uban pa mulinog kusog ayo. Kini dili pa ni pahinumdom na ni. Kay ang laglo mga kamatuoran explain sa Iglesia Katolika Romana. Dili kita may makahayag lang ta base sa atong masabot, base sa libro sa Iglesia Katolika Romana. So mo na ang sentro mga kaigsunan nining Holy Week 2020 live sa DYHB nga gibalik-balik sa Iglesia Katolika Romana aron makapamalandong ang mga Katoliko labi ng ubang katawhan. Kaya sa Juan 2:2 kining pagpalansa ni Kristo sa cross laganap sa tanang katawhan. Tanang yun. Kaya wa may pinalabi ang Diyos. Buhat Jes 34:35. Muna nga ang atong buhaton ro kay wa may sakramento sa kupisal mahinulsol ta unya kining paabot sa kuan kay ang balaod God tahod ang Iglesia Katolika Romana sa quarantine lockdown kay sa Roma 13:13 nirespetar kay itagaam sa utok sa Dios nga mulikay sa sakit kay kun di ta mulikay mga hurot sa ta mga hurot ta kamatay pag-una lang tong uban muna nga ang ato pamalandong mga kaigsunan ining 2020 nga City Palabras nga kita mausab ta unya adunay tay kausaban sa atong pagkatao adunay kining kaluwasan gis kalag mo'y labing importante kay ang
virus nga tinuod, ang pinakalala nga virus mga kaigsunan, mao ang sala. Sala gyud. Munang ningos Kristo, ayaw kadluki mo patay siyang lawas. Matthew 10:28. Do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. So sa to pa, ang kalag may importante. Kay ang kalag, wa man ikamatayon. Kay espiritu man, alam do si uno. Busa kita mga Katoliko, nga tunay pamulungan gumikan sa sala, sa Santiago 1:15, inigigud sa sala, manganak og kamatayon. Roma 6:16, sin is leading to death. Roma 6:23, for the wages of sin is death. Ang bayad sa sala mong kamatayon. So atong natay sala, maghinulsol ta, og i-kumpisal na tos pare, kung ano nanay, kung wala na lockdown. Kay nanay individual confession. Kay muna agdas Ginoo nga gitukod niya adto sa Orden Press, Marcos 3:14. Subo sa mga kaigsunan nga sa katapusan nga akong pahayag nga si Saint Philip Neri ningon, think of yourself that ang hununa imong kaugalingon nga mao na imong katapusan. Kay ningon ang Job 4:20, Job 34:20, buhi pa ta sa adlaw, buhi pa sa taotoy, gabi patay na. Unya 89:7, hinumlumi ang kining mubo ra. Unya ang kamatayon di gyud kabalibaran sa tao. Kaalam 2:5. Busa kining maong atong City Palabras, nga atong pamalandungan, nga kita lumalaber ang kalibutan na. Atong palabihon ang Diyos, nga kining gatukod sa Iglesia Katolik Romana, kanang tinukod og tao nga mga laing reliyon, with due respect, kuan sana atom nang kaigsunan, kay kining kastigo sa coronavirus, ingon sila nga, maapil ba ning mga buutan, Brother Pen? Maapil, sad kay sa Genesis 19:1-5, ang Sodoma Gomorrah padadag o na kayo sa Ginoo, apil to mga bayot tungkol sa homosexual perverts. Apil naman sa asawa ni Lot, mga buutan o ubang mga sakop. So musaper ang magtotoo usab. Muna nga usana kapamalandong nga kita magantos usab ta. Kay si Kristo nagantos Juan 15:20. Lucas 23:43. Diyaw mana ami tiwi bipar raisa. Ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikatumpong ni Jesus sa cross, babae, ani ang imong anak. Anak, niya ang imong inahan. San Juan Uluhan 19, tudling 25-27. Ang mubatbat nini, Sister Fee Barino, President sa Commission on the Laity, founder of Love of God Catholic Charismatic Community, og sa Renewal of Drug Addicts Program, Surrender to God. Siya sa key person pagpukaw sa Archdiocese of Cebu pag-andam sa atong pagsaulog sa ikalima kagatus katuig nga sumad sa atong pagkakristiyanos. Maigsoon, atong paminaw, Sister Fee Barino.
Nagpadayon pipila ka gudlo sa paganay sa atong connection contact sa DYHP nga nagsibyan ini nga atong City Palabras ngadto sa naimutangan ni Sterfi Barino sa Sa ngalan samahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikatulong-pulong. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Naa sa Juan Kapitulo 19, versikulo 25 ngadto sa 27. Sa tilan sa krus, gitugyan kita ni Jesus ngadto kang Maria nga iyang inahan aron kita mahimong iyang mga anak. Babay, ania ang imong anak. Sa tilan sa krus, gitugyan ni Jesus si Maria ngadto ni Juan nga iyang tuod nga higala og tinun-an. O pinaagi kang Juan, gitugyan ni Jesus kanato si Maria nga iyang inahan aron si Maria mahimong atong inahan usab. Anak, ania ang imong inahan. Pagkabulahan nato, mga igsoon ko diha ni Kristo. Gitubos kita ni Kristo aron maluwas ug aron malangit usab sa atong amahan, uban sa atong amahan ngadto sa langit. Ug karon gibili niya kanato ang iyang inahan mismo. Kung atong pamalandungan ang kinabuhi ni Jesus, atong makita nga siya nagpuyo diha sa pagkakabo. Gikan sa iyang pagkatao, hangtod sa iyang pagkamatay diha sa krus, anaa si Maria nga iyang inahan, uban kaniya. Didto sa kasal sa Kana, dinha ang mahal nga birhen uban kaniya. Ug atong mabasa sa balaang kasulatan, ang iyang inahan ma-intercede kung nagpatiliwala sa panginahanglan sa kinasal, dihang nahutda na kini og bino alang sa mga bisita. Aduna gyud role ang mahal nga birhen sa ministry ni Kristo. Mao nga sa dihang hapit na mabugto ang iyang ginanhawa diha sa krus, iyang gisiguro na kitang iyang mga igsuon, mga anak sa Dios, iya tang gibilin ngadto sa iyang inahan aron siya mahimong atong inahan sa pagtuo o kita mahimong iyang mga anak. Dinhi sa Pilipinas, gitawag taong Pueblo Amante de Maria, kung a nation in love with Mary. We are so in love with Mary that in every home, kanatong mga Katoliko, anaa gayud ang imahin sa mahal nga Berhen. In fact, dinhi sa Sugbo, ang atong patroness mo ang Our Lady of Guadalupe. Ug sa dili pa lang dugay, gi-consecrate sa atong mahal nga obispo nga pinanguluhan sa atong gobernador sa Sugbo, Gwen Garcia, ang atong isla sa Sugbo to the care of Our Lady of Guadalupe. We are so in love, ug even during the consecration, ma-feel nato ang love sa ato ang gobernador nga usa ka babae, sama nga siya nangaliyupo ngadto sa mahal nga Berhen alang sa pagpanalipod sa ato ang Sugbo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, pipila na lang kabulan ug sa ulugon na nato ang 500 years sukad pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Gihatagan kita og gasa sa pagtuo. Sama, nagigasahan kita ni Kristo ni atong Biyernes Santo sa bililhon nga gasa nga mao ang mismo iyang inahan, nadawat nato ang gasa sa pagtuo. Ug ang maong gasa sa pagtuo, alang ka nato usa kini ka misyon. Mao gani nga ang tema sa 500 years of Christianity sa 2021 nagaingon, gifted to give. Nakadawat kita gasa gikan sa mga apostoles ngadto sa mga katsila nga niabot dinhi sa ato ang lapyahan, gasa sa pagtuo 500 years ago, ug sud meaning 500 years mitubo ang maong pagtuo ug karon hinog na kini ug andam na kita
mopaambit niini. God has prepared us for this mission. 9 years of preparation, naghimo ang atong mga kaobispuhan ug hanay laing-laing tema matag tuig sa dili pa moabot ang 2021. Ug sa fiesta pa ni nagnovena 9 days, 9 years ni atong pag-andam sa 2021. Apan gawas ni ana mga igsuon kung atong tan-awon ang mga panghitabo sa ato ang nasod. Ang Ginoo naghimo og mga panghitabo nga nagsukod kung unsa nakalit-on ang atong pagtuo karon. Sukad nga ato kining nadawat. Gikan sa panahon ni Kristo hangtod karong panahon. Atong sugdon niini lang kabag-uhan 2012, no? Tuig 2012. Kung kahinumdum mo, gihatagan tag Santos, no? San Pedro kalungsod na himong Santos. Nahimo dito sa Roma, gihimo ang canonize si San Pedro kalungsod nga usa ka katikesta, usa ka Bisaya isip atong Santos. Nadasig kita niining mga igsuon, labi na gyud ang mga batan-on. Kining naagoy mga Santos nga ato ang idibusyon, dako kay nigtabang sa ato ang pagpalampo sa atong pagtuo. It was very beautiful experience sa atong pagtuo nga giatagan tag Santos nga Bisaya. Then pagkasunod tuig dayon tulay dayon ta 2013 nahitabo ang linog ug gisundan dayon og bagyo nga Yolanda. Dako kay ito nga pagsulay. O niadtong mga higayuna wala gyud tay laing kadangpan, dili gobyerno kundi dili gani simbahan kundi diretso gyud sa Ginoo, way laing kadangpan, Ginoo lamang. Ug nilig-on ang atong pagtuo taliwala sa dili matukib nga panghitabo. Daghan ang nangamatay, daghan ang nangadaot, ug ang imahen sa mahal nga Birhen Maria atong gibayaw. Nga unta kupuon kaniya sa iyang kapa aron ta mapanalipdan. Ug nangalayuto alam kanato ang atong mahal nga inahan ngadto sa iyang anak nga si Senyor Santo Niño aron kita maluwas ni atong dakong dilubyo. Ug tuod man wala madugay, nakabarog kita mga igsuon. Nibarog kita nga magtotoo ni Kristo. Salamat sa mahal nga Birhen Maria sa iyang pag-uban kanato, sa iyang pagtabang kanato. Tuig 2016, nahitabo ang International Eucharistic Congress dinhi sa Subo. Libuan ka mga delegado gikan sa lain-laing dapit sa kalibutan ang nakasaksi sa kadako sa pagtuo nato dinhing mga tubuanon. Nakita sa tibuok kalibutan unsa kanindot ang atong tradisyon ug unsa kalawom ang atong pagtuo sa Senyor Santo Niño uban sa atong patrona ang mahal nga Birhen sa Guadalupe. Nadasig kita, nakapalig-on kini sa atong mga pagtuo ang maong usa ka semana nga experience ni atong IEC ni atong 2016. Even until now, kung maadto ta sa International Eucharistic Congress Convention Center kung IC3, ma-feel gihapon nato pinaagi sa atong pag-aninaw sa mga talan-awon didto, mahinumduman nato nga one day in the life of Cebuanos dinhi nahitabo ang International Eucharistic Congress. Ang pag-inambitay gikan sa linlaing nasod, nagpundok dinhi ang mga magtotoo ug nasinati nila kung unsa kadako ang atong pagtuo sa Ginoo uban sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Niadto usab tuig 2016, kung hinumdum mo, dihang nakadaog ang ato ang presidente sa si Presidente Duterte sa isip presidente sa atong nasod, dilusad ang war on drugs. Kay balok ko nga, wala mahadlok ni atong higayuna. Daghan ang nangamatay, daghan ang nibilanggo, ug atong nakita nga pagkadaghan naman di ay mga drug addicts nga wala lang makahibaw. Makapanlimbawt sa balhibo. Ako mismo mga igsuon sa dihang nakakita sa television, sa kadaghan sa mga drug addicts nga ni surrender sa tukhang, wala nako mapugni ang akong kaugalingon
nga paghimo og lakang aron doon ako'y matabang tungod kay akong paminaw ni atong higayuna. Kining mga tawhana nga nagatukhang kung dili ni magbilanggo at kung dili ni maadto prisuhan mga matay man gyud ni kung dili ni sila tabangan. Sama sa inahan, sama sa mahal nga Birhen Maria nga nagtan-aw sa iyang anak nga gisakit, nagpakamatay, sama sa mga naa sa mga prisuhan karon, naasab na sila mga inahan. Busa gihimo niadtong higayuna diha gayon natukod ang usa ka programa nga Surrender to God program kung sugod. Sa pagkakaroon, ubay-ubay na ang mga drug addicts nga atong natabangan, naulian na sila ug nabalik na sa ilang normal nga kinabuhi. More than 2,000 na sila. Apan daghan paghihapon kaayo nga naa sa prisuhan karon nga atong gitabangan. Mao nga niining Semana Santa karon ato usab sila i-apil og pag-ampo. Grabe ang atong kahingawa o kahadlok nga igsuon. Niadtong higayuna, naghimo ta og orasyo imperata aron masubpo ang mga krimen ug kagubot. Walay hunong kining atong pagsulay kanatong mga magtotoo. Brothers and sisters, meaning 2020, coronavirus, sa unang higayon na sinati nato ang talagsaon nga pagsulay. Ang katawhan na naa sa mga panimalay. O sama sa atong inahan, tumahal nga Birhen, nagauban siya sa iyang anak nga si Jesucristo, bisan sa iyang tingali sa iyang pagpakahilom. Kita usab, ana ata sa sitwasyon, nga naata sa pagpakahilom diha sa mga balay-balay. Ana atong gipunting atong kaugalingon, kung unsay atong mahimo samtang ni ata sa panimalay. Ako, isip Pangulo sa Commission on the Laity, nag-awhag nga kanunay buhi ang atong pagtuo, dili ta mawad-an og paglaom, ug bisan sa mga kasagaran nato na sa panimalay, nining Biyernes Santo, nining Semana Santo, ato gihapon masinati ang atong pagtuo, pinaagi sa atong lambigit sa mga tao nga anaasul sa atong panimalay. Tingali daghan karon nga nalipay tungod kay nahiusag sila sa among panimalay apan naausab dili kalikayan nga wala malipay tungod kay dili maayo ilang relasyon. Brothers and sisters, we are in the state of calamity, niata sa state of pagsulay, dili lang sa COVID, kung dili sa atong relasyon, sa atong usag-usa, kung dili pagsuway kini kung unsa kalig-on ang atong pagtuo. Ug sama sa miaging mga katuigan, giluwas kita. Wala ta bayai sa ato ang mahal nga inahan nga kanunay natig-uban kanato sa atong pagpakigbisog, sa atong pagpanaw niining kalibutan nga daghan kaayo og pagsulay. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, atong pamalandungan karon ang matakom nga pulong ni Kristo. Babay, ania ang imong anak. Anak, ania ang imong inahan. Sa mga kinimong pulong gisulti ni Kristo alang kanimo, alang kanato. Sampita siya, higugmaa siya ug dawata ang iyang inahanon gay hiya ug pagpangga. Dawata ang iyang gakos, ang pag-abli sa imong kasing-kasing aron siya mosulod usab kanimo. Among mahigugmaong Dios, samtang ikaw nagtan-aw kanako diha sa imong cross, gisalig mo kanako, ako nga ubos nga makasasala sa imong inahan. Salamat nining dili matugkad nga gasa, ug dawaton ko siya nga akong inahan ug ang iyang inahanong pag-amuma diri kanako. Siya nga inahan sa namong tanan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon mo to si Sister Faye Barino nga bayanihon kay may halad siyang kinabuhi pagpangu sa Commission on the Laity o paglusan niya sa Surrender to God. Mga batanon, mga idaran nga nagumon sa gidiling drugas, daghan na ibalik sa sabakan sa ilang pamilya, malinaon og malipayon sa ilang kausaban. Salamatan ni Sister Faye ato mga pagampo alang kaniya ug siya ay pagkailap sa atong pangandam
sa 5 kagatos nga sumad sa atong pagkakristohanon nga kinahanglan atong tubagon og pasalamat pinagi sa atong kinabuhi o pagpaambit. Atong isunod pag paminaw ang mubatbat sa ikaupat nga puong ni Jesus sa cross. Ang ikaupat nga pulong, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. San Mateo 27:46, pagabatbaton sa usa ka negosyante ug karon Catholic faith defender, Brother Jeffrey Kilyosa. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga inigugma kong mga igsoon, ang ikaupat nga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Kristo samtang siya nagbitay pa didto sa cross. Bisinggit siya sa pag-ingon, Eli, Eli, lama sabachthani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ato kini mabasa mga kaigsunan diya sa San Mateo 27:46. Sa pagsulti ni Kristo nining mga pulunga, buot pag yun niyang ipasabot nga siya gibiyaan yun sa Dios. Ang tubag mga kaigsunan, dili. Ngano man, tungod kay unas tanan mga kaigsunan, atong timan-an nga dili tanan nga mga pulong diha sa balaang kasulatan direktahon nato pagsabot. Tungod kay doon naman sa mga pulong diha nga gipaagi og sumbingay. Doon ay mga pulong diha nga gipaluyuhan og mga mensahe. Sama pananglit mga kaigsunan ining atong usa ka pasumbingay nga atong mabasa diha sa San Mateo 13:47 nag-ingon. Nga ang gingarian sa Dios sama sa usa ka pukot nga gitaktak didto sa laod. Unya nakakuha kini og daghang mga isda. Doon ay mga isda nga maayo, doon na sa mga dautan nga mga isda. Unya, pilian o lainon sa mananagat kining mga maayong isda gikan sa mga dautan nga mga isda. Unya, iya kining dadon kining mga maayong isda didto sa iyang balay, unya ang mga dautan iyang isalibay. Sa to pa, dili nato direktahon pagsabot. Pero di sa malalis mga kaigsunan nga doon na sa mga pulong nga direktahon nato pagsabot diha sa balaang kasulatan. Kung unsay nasuwat, mao gyud ang gipasabot. Mao na nga sa laktod pagkasulti, litra por litraho nato pagsabot. Mao na nga dili tanan kay doon na masay giingon diha mga kaigsunan nga gipalayuhan og mga mensahe. Mao na gitawag nato mga figure of speech mga kaigsunan kun hulad pamulong. Sama pananglit ang atong mabasa diha sa San Juan 1, Kapitulo 1, versikulo 10, nag-ingon mga kaigsunan, nga ang atong Ginoong Hesukristo, mianhinas kalibutan, o ang kalibutan, wala mo ila kaniya. Ato ba kining direktahon pagsabot mga kaigsunan? Dili. Nga naman, tungkol kay ang gipadangat nga mensahe ana, mao, nga kita nga nagpuyo nining kalibutan na, wa mo ila, nga si Kristo mianhinas kalibutan. Mao na mga kaigsunan nga dili nato direktahon. Sama ra na kung moingon ang usa ka estudyante si pananglitan si Lisak moingon ngadto kang Madam Bita nga moingon siya nga ang among eskwelahan nagkagubot nya sabton ba na nato nga ang building gyud sa eskwelahan mo'y nagubot. Dili kundili ang gipasabot ana mga kaigsunan ang mga estudyante nga nasud sa eskwelahan mao ang nagkagubot. Mana mga kaigsunan nga sa dihan si Kristo mituaw sa pag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Dili na nato direktahon pagsabot. Kay kung ato nang buhaton mga kaigsunan, ang atong balaang kasulatan magkasumpaki man. Mao na nga kay naam gud na sa Salmo 37:28 nag-ingon nga ang Dios dili gayon mubiya sa tao nga balaan ug matarong. Busa kay si Kristo dili man na siya dautan, matarong man, balaan, wa siya sala, asa mabasa. Na sa 1 Pedro 2:22 nag-ingon,
nga si Kristo walay sala. Bisan usa ka bakak dili ta makakita diha sa iyang bakbak. Busa dili mahitabo nga si Kristo biyaan sa Dios mga kaigsunan. Kinsa man gibiyaan mga kaigsunan? Way lain mga kaigsunan, kitang mga tao mo'y gibiyaan sa Dios. Ngano man tungod kay naa atong basa diha sa Isaiah 59:2 nag-ingon diha mga kaigsunan nga ang atong mga sala mao'y nakapahimulag kanato gikan sa Dios. Busa mga kaigsunan, sa dihang ang tao nakasala, sa dihang ang tao nakamugna og mga dautan, ang Dios mipahilayo kanato mga kaigsunan. Busa kita unta mo'y angay mo ingon, Diyos ko nganong gibiyaan mo ako. Apan ang pangutana mao, nganong si Kristo man gyud mo'y nangunay ani pagtuaw dito sa krus. Mga kaigsunan, tungod kana kay duna sa ipadangat nato nga mensahe. Unsay mensahe diha mga kaigsunan? Mao kining mensahe mao ni iyang gipasabot nga iya kitang gipahibalo nga kita iyang gitubos sa ato pa siya'y midala sa atong tingog padung ngadto sa iyang amahan. Mao na nga kay kita man unta mo'y angay nga moingon adto apan iyang gipahibalo kanato nga kita iyang gitubos mga kaigsunan. Mao bitaw nga ato na mabasa diha sa Isaiah 53 unang ato sa mga kaigsunan nga nag-ingon diha nga ang tanang sala sa katawhan sa tibuok kalibutan gipahimutang diha sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Mao na nga iya kining gidala didto sa krus og didto sa krus mga kaigsunan. Mituaw siya sa pag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Mga kaigsunan, mga hinigugma kong mga igsunan, ang gibuhat ni Kristo, kining tanan nga iyang gibuhat, walig laing hinungdan o katarangan ngano nga iya kining gibuhat, usara gyud mga kaigsunan. Tungod kini sa iyang dakong gugma kanato mga kaigsunan. Pinangga kay ta sa atong Ginoong Kristo mga igsoon. Iyang gibuhis ang iyang kaugalingon tungod og alang kanato. Apan unsa may nahitabo? Daghan karon sa atong mga kaigsuonan nga kusog kayong pasipala sa atong Ginoong Kristo. Wa sila mo ilang nga si Kristo Dios. Usa kana ka pasipala ngadto sa Dios. Sakit kayong palandungon ngadto sa atong Ginoong Kristo mga kaigsuonan. Nga mao ba na atong ibaws? Mao ba na atong ibaws atong ibugti sa iyang pagluwas kanato? Mao ba na atong isukli sa iyang pagtubos kanato mga kaigsuonan? Mao kana mga kaigsuonan nga subo kayong palandungon. Mao na nga dili mahitabo nga si Kristo tao lang, dili siya Dios, di na mahitabo. Ngano man tungod kay ang tao dili makaluwas. Unya naa sa Jeremias 14:9 mga kaigsuonan, atong mabasa diha nga nag-ingon, naunsa ba ikaw tao nga sa imong kakusgan nagkurog ka man ug dili makaluwas? Sato pa ang tao bisag unsa pa kakusgan dili makaluwas mga kaigsuonan. Unya kumusta man ang atong Ginoo Jesucristo? Nakaluwas ba siya? Oy, nakaluwas kay mga kaigsuonan. Dili lang kay usa ka tawo ang iyang giluwas, kundi ang tibuok kalibutan, ang tanang tao nga sakop sa tibuok kalibutan, mao'y iyang giluwas asa mabasa. Naa sa pinadayag 5:9 mga kaigsuonan atong mabasa nga pinaagi sa imong dugo, pinaagi sa imong kamatayon, giluwas mo ang tanang pinulungan, tanang katawhan, tanang banay ug tanang kanasuran. Laktod pagkasulti mga kaigsuonan, giluwas niya ang tibuok kalibutan, pinaagi sa iyang kamatayon. Unya, tao lang siya? Dili siya tao mga kaigsuonan. Unsa man siya kundi siya tao? Dios og tao nga matuod. Usa sa kinaiya sa amahan. Ang ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga mianhis kalibutan tungod sa usa lamang katuyo nga mao ang pagluwas kanato mga kaigsuonan. Mao na nga angay siya natong simbahon, angay natong pasalamatan ug alagaran mga kaigsuonan. Mao kana unya ang nahitabo karon daghan man kayong mga makasasala na. Tungod kay ang Dios siya may nakabasa sa atong kasing-kasing sa unsay sulod sa atong kasing-kasing atong mabasa diha sa
Juan 2:25 nga si Kristo nakabasa sa atong kasing-kasing. Mao na nga nakahibaw siya unsa na kita ka makasasala karon. Mga hinungdan mga kaigsuonan nga iyang gitugot nga mahitabo kining dakong katalagman nga miabot karon kanato. Kining gitawag nato coronavirus mga kaigsuonan. Daghan na kay nangamatay sa tibuok kalibutan tungod ni ining sakit nga nagdalag kamatayon mga kaigsuonan. Pero mga kaigsuonan, dili ta mabalaka. Kay matod pa diha sa Hebrehanon 12:6 ngadto sa 9 mga kaigsuonan, ang Dios nag-ingon nga iyang disiplinahon ang tanan niyang gihinigugma. Busa kining tanan iya lang paagi tungod kay nahigugma siya kanato. Unya iya pagyong giingon pagyud siya diha nga iyang hatagag og kanang kastigo kadtong tanan, kadtong tanan nga iyang giila nga iyang mga anak. Sa to pa kastiguhon sa Dios kadtong tanan nga iyang giilang mga anak. Sa to pa kay anak man ta sa Dios iyang tang giila, maong iya tang gikastigo. Gihatagan iya tang iyang gihatag kanato kining mga pagpanton alang kanato kining gitawag nato virus nga makatakod, makamatay mga kaigsuonan. Mao na usbon ako, daghan na kayo ang mga mortal sin nga atong nabuhat. Dili lang kay ang pag-ila nato nga si Kristo Dios, Kristo nga dili Dios, kun dili ang kana pang uban nga mga kaso nga dunay anak nga lalaki gilugos ang iyang inahan. Dunay anak nga lalaki nga gilugos ang iyang igsuon nga babae. Unya wa panilabot sa mga kasos patay, lugos ug uban pang mga mortal sin mga kaigsunan ug ang labing dako ni ana mga kaigsunan. Kini yung pag-ila nga si Kristo tao lang dili Dios, usa ka dakong sala kini mga kaigsunan. Mao na mga kaigsunan nga gitagna ni kining daan diha sa Isaias 35:4 ngadto sa 5 nag-ingon diha nga ingna sila nga adunay mahadlokon nga kasing-kasing paliguna ayaw kahadlok kay ani karon ang inyong Dios, siya mo anhi uban ang panimalos, uban ang pagpalo sa Dios, siya mo anhi ug magluwas kaninyo. Mao kana mga kaigsunan. Unya kung atong ipadayon diri sa 5 nag-ingon daha nga inig anhi nining Dios adunay mga timaan ang mga mata sa buta makakita, mga bungol makadungog, ang mga dila sa amang mag-awit ug ang mga bakol mulukso sama sa lagsaw mga kaigsunan. Mao na nga pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ang mga tinun-an ni Juan Bautista atong mabasa diha sa Mateo 11:2 mga kaigsunan. Nag-ingon diha ang iyang mga tinun-an ngadto kang Kristo, ikaw ba kining giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami og lain? Unsay tubag sa atong Ginoo? Pangadto kamo. Ingna si Juan nga ang mga matas buta nakakita na, ang mga bakol nakalakaw, ang maing balita giwali na ngadto sa mga kabus. Mga kaigsunan, ang katumanan sa tagna ni Propeta Isaias, way lain ang atong Ginoong Hesukristo. Nakita na nato ang mga timaan nga siya nakabanhaw og mga patay, ang mga minatay, iyang gibanhaw, ang mga masakiton, iyang giayo. Unya, nganong dili pa man ta motuo nga si Kristo mao ang Dios nga mianhi? Mao na mga kaigsuonan nga lisod yung kayong kiniatong mga kaigsunan nga wa motuo nga si Kristo Dios. Musa mga kaigsunan, usa kini kadakong pasipala ngadto kaniya. Mao na nga karon mga kaigsunan, mao na karon ang takna nga kita angay nga maghinulsol. Atong pamalandungan ang tanan ngatong mga kasalanan, unya atong hinulsulan, mangayo kitag pasaylo nga sa nakinising-kasing gayon. Kaya akong ato ning buhaton, abli ang langit alang kanato mga kaigsunan. Matod pa diha sa Isaias 1:18 mga kaigsunan, nga bisag unsa ka itom o dagtong pula sa atong mga sala, si Kristo ang Dios mupasaylo kanato, mupaputi niini kun dunay kondisyon mga kaigsunan. Unsa may kondisyon? Nga kung ikaw maghinulsol sa imong mga sala ug mangayog pasaylo ngadto kaniya sa kinising-kasing gayon, siya mupasaylo sa atong mga sala. Abli ang langit alang kanato mga kaigsunan. Unya dili nato kalimtan mga kaigsunan nga diha sa
Mateo 12:33 nag-ingon gyud diha nga maila nimo ang punuan pinaagi sa iyang bunga. Busa kung ilho nimo nga si Kristo dili Dios, sama da nga wa kamo ila sa atong amahan nga Dios. Kay maila ang punuan pinaagi sa bunga. Mao na mga kaigsunan, unya usa sa atong timan-an nga wa dili ang Dios mo'y mibiya kanato mga kaigsunan. Kundili kita mo'y mibiya sa Dios. Kay ang Dios tungod sa iyang dakong gugma kanato mga kaigsunan, dili gid na niya mahimo ang pagbiya kanato. Kundili kita mo'y nibiya sa Dios. Mao na nga nasa Isayas nga sa dihang nakasaha ang tao, nahimulag kanato ang Dios. Wa mo ingon nga ang Dios mo'y nibiya kanato, kundili nahimulag siya tungod kay kita nakasala. Mao na dunay duha kadagko nga mga katarungan mga kaigsunan ngano nga si Kristo wa biyae sa Dios. Una, mga kaigsunan, mao nga ang tao dili gayud biyaan sa Dios tungod kay ang Dios dili man mobiya sa taong balaan ug matarong. Ikaduhang punto mga kaigsunan, nganong wa siya biyahe sa Dios tungod kay siya mismo mao ang Dios nga nanaog dinhi sa kalibutan, ang ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga mianhi sa kalibutan tungod sa usa ka tuyo nga mao ang pagluwas kanato. Usa siya kinaiya sa amahan mga kaigsunan. Mao na nga usbon ako, mga liupo kita sa Dios, muhangyo kita niya nga dawaton kita niya sa atong pagbalik kaniya. Mao bitaw na nga mabasa nato diya sa Buhat 3:19 nag-ingon, pag hinulsol kamo og balik sa Dios, mao nay timaan nga kita mo'y nibulag sa Dios. Nganuman kay kita may pabalikon. Kay kung ang Dios pa mo'y mubalik nato, siya mo'y nibulag. Pero ang tinuod, kita mo'y pabalikon, balik sa Dios. Pag hinulsol sa inyong mga sala, ug balik sa Dios. Sa ato pa mga kaigsunan, kita di ay mubalik sa Dios. Mao na ang angyon nato mga kaigsunan sa ato karong pagpamalandong Birnis Santo karon nya, mao karon ang tukma nga higayon nga kita iyang gitubos. Mao na nga mangayo kitag pasaylo nya atong ilhon nga si Kristo matuod nga Dios mga kaigsunan. Mao kini ang duha ka hinungdan ngano nga si Kristo wa biyae sa Dios. Unya gipahibalo kita sa atong Ginoong si Kristo nga kita iyang giluwas, pinaagi sa iyang pag-ingon, pinaagi sa iyang pagtuaw didto sa krus. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga nigugma kong iso na itong paminahon, ang mubatbat sa ikalimang pung ni Kristo gika sa cross. Ang ikalimang pulong, giuhaw ako. Pagabatbaton sa usa ka doktor, propagator, God is love, God source of life, Dr. Joseph Buliser. Maigsoon si Dr. Buliser, renowned sa global issues, karong bitahon sa mga communities, lain-laing dapit sa nasod o garbosad sa Sugbo. Doktor nga malagaron sa Archdiocese of Cebu, unya may gugmaon sa kinabuhi atong giampingan o gimahal, ato siyang maminahon. Sa ngalan samahan ug anak ug Espiritu Santo. Amen. Matupa ni Señor San Juan Evangelista, Kapitulo 19, 28 ngadto sa 29.
Misyagit ang atong Ginoo sa pulong. Giuhaw ako. Maigsoon kamong tanan nga naminaw na mo ron tibuok kalibutan labi na sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. Kitang tanan giuhaw. Pero sa mga batan-on, mato pa nila giuhaw na kay may og suroy. Giuhaw na kay may bakasyon. Giuhaw na kay may laag. Ug sa uban, giuhaw na kay may inom. Tanan giuhaw nga makagawas na ta, makalaag na ta, bisan asa, tiluwa sa kainit sa atong panahon karon. Pero, kaniyong tanan nga, puro pa na bilanggo sa iyong tagsatag sa mga lugar, di kalaag, di kagawas kung dili mag-ID, di kagawas kung dili magmas, mao ni among mensahe namong tanan ninyo ro nga puna. Unsa may atong mapupo sa pagsulti ni Kristo nga giuhaw ako. May suon dunay duha ka klase sa kauhaw ang natagamtam sa atong Ginoo. Unang kauhaw kanang gitawag og physical thirst. Tinuod gud to siya nga tawo. Kinsa may dili uhawon. Human sa gamay ra kay nga panihapon, nagbigil siya, nagampo, tibok gabi, hangtos kadlawon, wa na to'y pamahaw, wa na to'y panyudto. Lasamot na pagkahapon, nga tos pagagabi, nga siya gipaantos na ug namatay sa krus. Timana na to, buntag pa lang, gilatos na siya. Wa pa gani siya papasaan na siyang bugat nga krus. Gikoronahan na siyang tunok. Nga patod pa sa mga medical expert, ang tunok mismo nakapabuhagay ito og usa ka litro dugo gikan siyang ulo. Sobra halos sobra sa usa ka pulgada kapin ang lagbas sa tunok diha siya mga ulo. Buhagay ang iyang dugo. Inguna na igsuon ka, grabe ang giantos sa tong Ginoo. Human sa mga latos, ang mga latos ra ba, kung ma-imagine mo, puno og mga tunok ang tumoy niini. Iniglapdos sa iyang lawas, ilabi na sa iyang likod. Mukauras kini sa duha ka lir sa atong panit, halos moabot sa iyang dukog. Pagpasan niya sa krus, tungod sa kabugat ani, mayra bag tong nga krus gisipilyahan to, wa ra ba gayud? Una, naabhak ang iyang abaga, samot kasakit, samot kahapdos, samtang nagbuhagay ang dugo. Mao na ang iyang panagway, di nagitaon madruwing. Kahayahay na to maglantaw sa panagway sa atong Ginoong Kristo, pagkalimpyuha sa atong Ginoo nga nagbitay, halos walay marka sa dugo. Pero ang actual ana, dili gani nimo mapicture nga tao di ay nang nagbitay sa krus. Kadi na may tsura ang iyang panagway. Puro huboy ang iyang panagway. Puro lama sa mga samad, dugo, abog, singot, ug luha. Mao na'y physical thirst nga giangkon sa atong Ginoo. Pero ang nakaanindot, bisan sa grabe niyang kauhaw, wagid mo siyagit si Kristo mingon, uhawa oy, sakita oy, hangaka oy, wagyud bisag usa ka pulong nga siya mo tulisok ni bisang sang tao nga naghatag kanyag kasakit. Atong balikon kay tao man sadta, timana na to igsoon, 68% sa atong lawas, tubig. 68% of the human body is water. Ang atong baga, ang atong kasing-kasing, ang atong utok, ang atong kidney, 70% ana tubig. Gani ang kalibutan, ng atong gipuy-an, 71% sa tibuok kalibutan, tubig.
97% tubig nga asin nga dili mainom. 3% lamang sa tubig aning kalibutan na ang pwede imnon og tao. So nako, ang tao mabuhi. Bisag way inom-inom og tubig, sulod lamang sa tulo ka adlaw. Kana kung dili ka magkalibang, kana kung wa ka ibuwad sa init, kana kung wa ka masakit og UTI nga magsigag pangihi, maka lapas kag tulo ka adlaw nga way tubig. Apan beyond that, lisod ang tao mabuhi. Pagkaon, apil, sud sa tulo ka semana kapin mabuhi ka way pagkaon. Apan beyond 3 days nga wa kay tubig, patay ang tao. Aside ng the physical thirst nga tagamtam sa atong Ginoo, mao ang ikaduha, mao ang ginatawag nga spiritual thirst. Espirituhanon nga kauhaw. Ato mapalandungan. Immediately human siya gibunyagi ni Senyor San Juan Bautista. Mikagyo siya padung sa lugar nga labihan kauhaw ug 40 diyas nagampo siya, namalandong siya, walay pagkaon ug walay tubig. Didto iyang gi-practice ang tanan niya mga pag-antos nga isamarais na nitong unang Bernis. Timan-i sa tong babae nga miduol kang Kristo nga taga Kanaan og mingon, Ginoo, tagaay ko arang tubiga kay di na ko gusto mahuwaw pa or di na ko magbalik-balik pa or pagsag-ob nining maong tubig. Maigsuon na kabatyag ka ba niya ng klasiha sa kauhaw? Spiritual thirst. Mao niyang gikinahanglan panahon na. By the way, dunay upat ka klase nga krisis ang gitagamtam sa kalibutan karon. First, spiritual crisis. Second, moral crisis. Ikatulo, economic or financial crisis. Ikaupat, health crisis. Asa ka sa upat ang pinakagrabe nga miigo ron nimo nga naminaw na koron. Sa tibuok kalibutan ron, asa ka sa upat ang pinakagrabe nga krisis nga makaingon ka, grabiha, uy. Ang health crisis tungod sa COVID-19, ang economic crisis nga sa Pilipinas karon minilyon na ka Pilipino nangatangtang ang ilang trabaho kay lagi nanira ang mga gipangtrabahuan nila nga paralyze tungod sa lockdown left and right. O ang moral crisis karon nga naghingapin sa tibuok kalibutan diin gipalegalize nila ang abortion, gilegalize ang diborsyo, gilegalisar ang katungod sa pagpatay og tao nga gitawag og euthanasia, ang pagminiuay og parihura nga mga kalahi nga magitawag na to gay marriage or gay union ug uban pa mga yawanon nga balawd nun nga gisyagit sa uban nga mato pa nila human rights, women's rights, women equality. Syaro ang Ginoo wa matug. Wa matug ang Ginoo gagalantaw sa mga tao sa kalibutan, apil at diri sa Pilipinas. Daghan ingon nga gaba na sa Amerika, gaba na sa Europa. Kita dili ta angay kastiguhon sa Ginoo ngano man nagtuo ka ang Pilipinas way sala. Daghan muna makaingon tag grabe kabugat ang crisis nga moral karon sa kalibutan. Wa lang ta kabantay ngano man kinabag-an ni naghimo para nimo, para nila, new normal na ni. Apan sa matas Ginoo, what is right is right, what is wrong is wrong. Kung unsay sayop, ilabi na. Kung sayop na sala atubangan sa atong Ginoo kay siya nagbuot nato, kay siya tag-iya kanato. Dito sa Amerika, kung nakabalita mo, total lockdown na sa mga lugar, mga syudad. Apan, naibaw ba mo? Nga di nakagawas ang tao sa Amerika. Apan, gipromote pag-ayon nilang abortion, nga mato pa nila, dapat, kay gilockdown ang mga tao, ipromote na to ang all-out nga
unlimited abortion. Diri pus Pilipinas, mato pa sa usa ka departamento, tuslan man gipang lockdown ang mga tao, atong panagaan og sobra nga mga kondom, sobra mga pills, kay Kuya Wanta ini kahuman sa lockdown, mga buros ang tanang babae. Makita nimo unsa kayawanon ang ilang mga ununa. Tilwa sa katilaw sa kastigo nga gipadangat sa Dios kanato. Spiritual crisis. Grabe igsoon. Pila to'y tao sa kalibutan ron? 7.6 billion ang tao. Sa 7.6 billion ka tao ron, 1.2 billion ra ang Katoliko. Apan mato pa sa bag-o ni gawas nga Pew Research. 1.3 billion karon. 1.3 billion labaw pas gidaganon sa kanang Katolikos tibok kalibutan ang nagtawag silang kaugalingon og mga atheists, mga agnostics, mga free thinkers. Nag-anam kanaghan ang mga tao nga walay giila nga reliyon, walay gisimba nga Dios, walay giila nga Dios. It's getting worse every day and every year. Samtang daghan pa kayo nagkamang diha nga mga reliyon nga wa mo simba sa tinuoray nga Dios. Muna gatakilid ang kalibutan karon mga igsoon. Mismo sa atong nasod. 16% lang, 16% lang sa mga Pilipino nga Katoliko ang manimba matag Domingo. Mabitaw nakapangutana ta. Pagpahibaw yun nga niya ng kagaw sa Pilipinas, pagpahibaw nga niya ng kagaw sa kaniyang mga probinsya sa Pilipinas, unsa man, nagkasimbuwag ang mga tao, nangahadlok ang mga tao, nagdinaganay ang mga tao, sa in-English pa, nagpanic, apil ang baying. Unsay giuna? Disinfectant, alcohol, bugas, toilet paper, uguban pa para dili gutumon. Ang pangutana, nakabatyag ba mo igsoon? Nga dunay nag-spiritual panic rong panahona, ilabi na nga gipangnirhan ang ato mga simbahan, wa na'y misa, di nagkakakumpisar, puro na lang telebisyon ang mga sakramento, ilabi ng santos nga misa. Nag-spiritual panic ba ang mga tao? Nagdinaganay ba mga tao? Bahalag gisirhan ng simbahan, bahalag dito nalaspultahan, nagampos Ginoo, nagapahapa dito nangayog pasaylo, nagludluhod, nagrosaryo, nagprayer meeting, nagpraise the Lord, wala. Wa ta kadungog ana, wa ta kakita ana nga nitabo nga dunay gitawag nga spiritual panic nga mo'y gikinanglan unta nato karong panahona. Nagpaila nga wa ranis kumingking ang COVID. Kung hadlokon ta, wa man manghadlok mga tao. Nagngisi man lang gyapon. As long as maka-text pa ko, as long as naapay internet, as long as naapa ko'y load, as long as maka-Facebook pa ko, maka-Skype pa ko, bahala na ng COVID daya, bahala pila ta kabuan diri sa tong bahay. Walay spiritual panic nga nitabo sa Katoliko nga katawhan aning nasura. Ako nangandoy ko nga tiluaan ning grabe nga lockdown, apil ang atong simbahan, nga ang tao nga naglakaw-lakaw unta kada iskina, mao ang atong kaparian. Dala ang gi-expose nga blessed sacrament, dala ang monstras, dala ang mga holy water, blisingan tanang panimalay, manggawas diya silang balay, diya silang mapultahan, diya silang mabintana ang mga Katoliko, mangluhod, magdaig sa Ginoo, mangayog pasaylo, kanilabay si Kristo nga nagdala, gidala o sa monstras sa pari nga naglakaw kada iskina sa matag parokya. Dili unta imahin lang may gisuroy-suroy ang monstrance gyud, wherein naa ang atong Ginoo truly present, body, blood, soul, and divinity. Maunay sentro sa pagtuong Katoliko. Dili mangurog ang kagaw sa COVID, ana. Apan, nakabatyag mo.
nga gihimo na sa atong mga kaparian sa ilang mga parokya. Aron ang tanang mga tao makabalik nga tos Ginoo, makapanginuklog sa nga tos Ginoo. Di ara malay ka, Lord. Ikaw ang among gipaanggot, Lord. Ikaw ang among gisimba, Lord. Ikaw lamang ang among kaluwasan, Lord. Dili lang kay kutob rata sa online nga mga services sa pagtulunan sa atong simbahan. Let the priest come out of their convents. Buhata ang angay buhaton. Kay lagi, mato pa ni Papa Francisco, nining panahon na ron, dili pwede maghilom ang simbahan. Dapat ipagawas ang simbahan isip spiritual hospital. Nga mo'y kadaganan sa tilwa, sa nakagrabi, nga gidaganon sa kagaw sa tibok kalibutan, nga sa pagkakarong orasa, niabot nag 1.6 milyones ang nangatakdan, niabot nag 100,000 ang nangamatay. Kinabag-an kanila, labi na sa Italy, nangamatay nga wala makadawat og mga sakramento, kay wala pari nga nanggawas sa ilang konbento, kay mahadlok, mugawas og muhatag og sakramento sa mga himatyon nga mga Katoliko. Kaluoy sa mga Katoliko ng unang nanghadlok ang mga sundalo ni Kristo. Dapat sila ang mag-una, kay lagi ang gahom ni Kristo mas gamhanan pa kaysa bisag unsang kagaw aning kalibutana. Mag-ampo ta nga may mga isog ang atong mga sinugoon sa Dios, ang atong kaparian ug mga kawispuan, di lang sa Pilipinas kun sa tibuok kalibutan. Natingata usahay nganong kutob raman tagbagting-bagting, bagtingon ang simbahan para ibugaw sa COVID. Nga di mahadlok magitang muhatag sa lawas ni Kristo, nga mao ang tinuray nga Dios nga atong pagkakalawaton, lawas og dugo naa si Kristo diha. I don't know why, igsuon. Kini, pangutana lang nato, isip mga Katoliko. Kay di ta mutugot nga maapil o kamingaw ang atong simbahan. Ang simbahan ni Kristo, ang tinuray nga simbahan, nga nagdala sa kamaturan, atong hadlukon ang kaaway. Dili kita'y unang muluklok o mutago sama sa iro nga nagbahag sa iyang ikog. Megsoon, timan-an nato. Jesus is hungry for us in the church, in our hearts, in our lives. Giuhaw si Kristo nato arong panahona. Nagtuo ka ang tanang mga tao ro nagampo nagyud. Kuwang pa. Apan wa ta mangandoy ha. Nga tagaan taglaing sakit nga mas grabe pa aning COVID. But this is more than enough mga igsoon. Sobra na ni. Tama na ni. Nga pagpainumdom sa Ginoo, Lord, tagsa-tagsa na mo, doon na mami kakulian. Tagsa-tagsa na mo, doon na mami kasalanan. Pasayloan na mi Ginoo. Itugot nga inikaw man aning Semana Santa, inikaw man aning Kwarisma, malimpyo sad mi, mabag-o sad mi. Ug bahimo ming takus ug angay nga mudawat sa maabot nga Pasko sa paggabanhaw karong umaabot nga Domingo puhon. Lord, ikaw may mingon, I am the way, the truth, and the life. San Juan 14, versikulo 6. Telwa nining tanang kahadlok sa kalibutan ron. Ibutang sa mga una-una o kasing-kasing nga dili mi angay mahadlok. Kay kanang kagaw nga naglatagaw karon nga di makita, usara na katu sa imong dugo nga imong gilula didto sa Kalbaryo. Why mas gamhanan pa gani ikaw Ginoo miayo sa tanang mga sakit, mibuhi og mga paday, mipapahawa og mga panuway. COVID virus pa. Monigsoon, kamong naminaw nga medyo napuno na sa kahadlok, napuno sa kahabalaka, ug nakapuno sa kabalisa. Ay mo kabalaka, naay Ginoo, mo'y tag-iya aning kalibutana. Sultian ta mo, naay mga puwersa nga nagpaluyo, pagpakuyanap sa kagaw sa tibok kalibutan, kailang tuyo, mga pagkontrol sa kalibutan, pagminos sa gidaganon sa katauhan.
Apan kung dunay yawanon nga mga plano, mas ligon, mas gusgan ang plano sa Dios, ang gahom sa Dios, aning kalibutana. Ug naa kita misandig sa simbahan ni Kristo, nagabarog sa pagtulunan ni Kristo. Bulahan ka Katoliko, bulahan ka Kristiyano. Manginaot ko nga mga pulong ni Kristo, diha siyang pagsyagit o pag-inon. Giuhaw ako, imna ang iyang grasya karong adlaw sa atong pagsugod sa nobinaryo sa divine mercy. Sa ngalan sa Mahanog Anak ug Espiritu Santo. Amen. Salutation and respect sa atong Arsobispo yang Ekscelensya Jose Sofia Palma, Arsobispo sa Sugbo, Bishop Dudong Bilyones, Bishop Emilio Bataclan, mga kaabag ng obispo sa atong Arsobispo sa Sugbo. Ya Right Reverend Monsignor Roberto Boy Fernandez Alisna sa Santa Teresa de Avila. Uban nila ni Father Miguelito Sarmago, Moderator, Father Rogelio Piluton Jr., Father Alan Trinidad, San Jose Parish Church Tabunok, Father Dennis Baricuatro, Moderator, Father Bernardo Uyaw, Father Ray Rizaba, Father Eugene Narcico, Father Joseph Intig, ug sa Prinsipis mga Catholic Lay Minister Aureliano Aling Bacalso, iyang manghod, aktibo kayo pagtabang sa mga masakiton o kabo sa Kandulawan, Talisay, Honorable Bilio Bacalso. Mga igsoon, parayon na ito pagpamalandong ang dagko kay mga pagtulunan nga nakaabling ni bukas sa mangiob nga galamhan nga nagbilanggo ka nato. Daganam tagkakita sa kahayag nining langob sa kangit-ngit. Atong ihatag ni Brad Dan pagpaila sa mamung sa ikaw num nga pong ni Kristo sa cross. Ang ikaunom nga pulong natuma na sa Juan 19:30 pagkabatbaton sa usa ka komentarista ug manalaban, Station Manager DYHP Tatak RMM 612, number 1 station sa Metro Cebu. Speaker Oasis of Love, Attorney Rafael Fernandez Banyok. Maigsoon si Atty. Rafael Fernandez Banyok, wasa sa mga sinaligan sa Oasis of Love Seminar, Renewal Seminar. Sa kabatanon, makugihon sa pag-research, di lang sa mga kaugdahas balaod,
makiangayon nga komentaryo sa mga panghitabo sa nasod, sa kalibutan, malamon sad sa pagtuon sa pung sa Dios, Sagrada Skriptura, o gihinaman kayo ngiyang mga pung ikaw nom nga pung consummatum est. Natuma na. Attorney Rofel Fernandez Banyo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikaunom nga pulong. Consummatum est. Natapos na. San Juan 19:30. Makaigsunan, una sa tanan, akong angkunon sa tumang pagpaubos, nga ako isip usa ka makasasala, wa gyud ko'y angay, o dili gyud ko takos nga mobatbat niining ikaunom nga pulong nga gilitok sa atong Ginoong Hesukristo dito sa cross. Apan isip pinunyagan o nakaambit sa pagkahari o pagkapari sa atong Ginoong Hesukristo, nan mangahas ko karon og maningkamot sa pagbatbat niini. Mga kaigsunan, karong tuiga gideklarar sa atong simbahan nga Year of the Youth. Ngani sunod simana anhi dinhi sa Sugbo ipahigayon ang National Youth Day. O kung maghisgot tag mga kabatan-unan, karong mga panahona, base sa survey, mas dako nga hutong sa mga batanon ang daw wala na'y focus sa pagsubay sa kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang uban gani karon naglulinghayaw na lang. Ang uban mo ingon na gani nga dili na ron panahon ni Kristo kay panahon na kuno sa alisto. Murag nagtuo siguro sila nga kaya na nilang buhaton ang tanan nilang gusto bisan walay Ginoo sa ilang kinabuhi. Murag wala na kahibalo o nakalimot bakaha sa giingon ni Jesus Christ diya sa balaang kasulatan sa John chapter 15 verse 5, without me you can do nothing. Daw nawa na sa focus sa Kristohanong kalihukan tungod sa daghang mga interference. Usa na ini kining pag-uso na kayo sa social networking sites, sama sa Facebook, Twitter, Instagram, computer games, ug daghan pa. Unya ra ba dili lang ang mga youth? Dili lang ang mga kabatanunan. Lakip na ang mga hingkod nga pangidaron daw nawa sa focus. Ngani hasta ang mga tiguang na o mga edad-idara na nawa sa focus kay aktibo sa Facebook. Napay ubang mga tiguang na nga magbutang og status, it's complicated. Pastilan. Kining social networking sites makaayo man apan depende sa paggamit. Apan sagad man gud daw ma-attract sa paggamit nini sa dili Kristohanong pamaagi. Mao nga naaghat ko sa pagbalik sa basic facts sa atong pagpamalandong sa mga panghitabo dito sa Kalbaryo kay basin unya og wa makahibalo ang mga bag-ong tubo niini. Og basin unya og nakalimot na pud niini kadtong mga edad-idara na. Daghang interference. Sa ako nagisulti daghang mga disturbo. Ngani karon pa lang sa atong atubangan nagdinasmagay. Disturbo tagamay, no? Fortuner man og taxi. O right na tandog sa tahinuon. Inana no grabe. We can encounter temptations, we can encounter interference right in the pages of the Bible. Even if we are now here, nga nagsulti ta, na ay mga disturbo. Inana ang atong panghitabo sa kalibutan. Pagkaglabiha. Mga kaigsunan, balik ta. Total minor man na nga crash.
Nadumbulan naman. Okay, nga sa kakutubangan. Grabe ha. No? Nga sa kakutubangan. Ang Fortuner nga ito, gidas magagtaksing puti. Pastilan. Pero at least minor lang. Now, balik tama kay Igsunan. Kung atong subayon ang mga encyclopedia, gibalik na ko basa ba? Kay, di man takong bat-bat nyo niya, mo lagi nagpakatakos naman lang ko. Yes, Brother Sok Fernandez at the President's Catholic Faith Defenders, na panahon nga mingon ko, Brad, di lang sa ako. Mingon sa Brother Sok nga, ayaw balibarin Ginoo dong. So, di kita kabalibad. So, akong gibalik o kay-kay ang mga encyclopedia. Unya, kung internet, mabasa na to sa Wikipedia. Ato ibalik ba ang basic? Nga, ang atong Ginoong Hesukristo, gisugdan sa paglansang diha sa krus, alas 9 buntag. So dunay unong ka oras, kay alas 3 sa hapon, diha naman siya namatay. Dunay unong ka oras nga siya nagbitay diha ibabaw sa krus. Kining mabasa sa encyclopedia o mabasa sa Wikipedia, doon na by biblical support. Ang tubag na, San Marcos 15:25. Biblical na. Alas 9 buntag, sugdan sa glansang. Puti dugaya dahil, no? Nagdupas sa krus, alas 9 pas buntag. Hantod, ang matod pa sa mga biblical scholars, ang first 3 hours, ang first 3 hours nga siya nagdupa sa krus, sa tupagikan sa alas 9 sa buntag, hantod sa alas 12 sa udto, tulura ka mga pulong ang nalitok sa atong Ginoong Hesukristo diha sa krus. Tulura. Gikan sa alas 9 nga to sa alas 12. Ang unang pulong, nga katong gingon Pater Ignacio Ilis Don Inimsion quid passion, amahan ko pa sa iluas na kawas na masayod sa nagibuhat. Ang ikaduhang pulong, Odi Micum Iris in Paradiso, karon dayon mauban ka sa paraiso. Ug ang ikatulong pulong, Eli Mater Itzi Mater Tua, Itzi Mater Fili, Itzi Mater Fili, Itzi Mater Tua. Tanawa ang imong anak tanawa ang imong inahan. Ikatulong pulo na, katulong. Kanang first, second, third. Kana ra nga pulong amigawas, gikan sa alas 9 sa buntag hantod sa alas 12 sa udto. Unya matod pa sa mga biblical scholars, dagko nagap sa to pa posible nga pag alas 9 gyud kay gibugal-bugalan sa mga tao o alas 10 iyang nalitok nga pasayloas na amahan kay wasa masayod sa nagibuhat. Unya nigap og usa ka oras, dugay no, nigap usa ka oras usa pa niya nalitok pod nga uban kas paraiso. Nigap na po usa ka oras, usa pa siya miingon nga inahan tan-awa ang imong anak tan-awa ang imong inahan. Pag alas 12 sa udto gyud, ningit-ngit ang kalibutan, wa na inabuhian nga pulong ang atong Ginoo. Hangtod na sa alas 3 sa hapon nga hapit na siya namatay, didto na ang laing upat ka mga pulong. Matod pa sa mga biblical scholars, kining upat ka mga pulong, ika-upat, ika-5, ika-6, ika-7, didto na ni buhi sa hapit na sa mamatay. Sa paghapit na di alas 3, unya in series na, rapid na nga pagkasulti. Matod pa sa mga biblical scholars nga nagtuon nga iyag yung wala sa magkatingog ba, nag-ago na siya pag alas 12 sa udto, wala yung katingog, nag-ago na lang ang atong Ginoo, iyang gitagamtam ang tumang kasakit sa paglansang niya diha sa krus. Wa na siya makalitok, nag-ago na lang siya. O matod pa sa mga medical explanations nga ngani ato nang masinati sa personal experience nga kung masamad ta, sakit yun na. Pero mas musamot o kasakit ang samad kung maabda na ko sa kauras, 2 ka oras, ikatulong oras, nga way anesthesia, mas musamot o kangutngot ang samad. Moto'y gibati sa atong Ginoong Hesukristo diha sa krus. Nga tungod sa tumang kasakit o sa hapit na mabugto ang gininhawa, nalitok niya ang daw mga pagmahay sa ikaupat nga pulong, Dios míos, ut quid dereliquesti me. Sa laing pagkasulti, Eli, lama sabachthani. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Daw nagmahay ang atong Ginoo si Kristo. Kadto nga pulong, ikaupat nga pulong, mihangad siya sa langit,
that was addressed to the God the Father. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Address ngadto sa Diyos Amahan. Gisundan dayon sa ikalima nga pulong. Miingon na ito Ginoo, mihangad sa langit, Diyos ko. Taon-taon, miduko sa mga tao dito, ubos sa krus, miingon sa sityo, giuhaw ako. Kadtong ikalima nga pulong, address to sa mga tao, diha ubos sa krus, kay nangayo sa tubig nga mainom. Apan, tungod sa salbahe sa mga tao, nga dito sa Kalbaryo, gitunulan hinuon og abdo og suka, og sa pagkatilaw, mitsabaw ang atong Ginoo, consumatum est, natapos na, natuma na. Mao na kana ang ikaunom nga pulong. Kini nga pulong address sa tanan. Balikon ko, ikaw pan nga pulong address sa Dios Amahan. Nihangad siya, nganong gibiyaan man kunimo. Ikalima, niduko siya, taga ikog tubig, giuhaw ko. Ang ikaunom nga pulong, consumatum est, address sa tanang binuhat, sa kahitasan sa langit, ngadto na sa kahilagman sa yuta, because it was an announcement of victory. Those words were not only addressed to God the Father, they were not only addressed to the people present in the Calvary, but they were addressed to all. Kadto nga mga pulong, wala gipunting sa amahan lamang sama sa ikaupat nga pulong, wala gipunting sa mga tao lamang nga didto ubos sa Kalbaryo sama sa ikalima nga pulong, apan gipunting alang sa tanang binuhat, because it was an announcement of victory. Kay unsa man gyud ay natapos atong tukion og maayo. Ang iya bang kinabuhi niya atong tungura mo inatapos? Remember nga ikaunom nga pulong pato. Naapay ikapitong pulong. So at that very moment, dili ang iyang kinabuhi mo natapos, otherwise dili na niya ma-deliver ang ikapitong pulong. Unsa may natapos? Tungod sa kamubo sa tong oras, mohatag og at least 4 answers o 4 ka mga tubag. Una, ang iyang taas nga pag-antos o sakripisyo, iyan ang gitapos diha sa cross. Ikaduha, the full course of his obedience is finished. Ang iyang pagkamatinumanon, ang pagtuman sa tanan niyang misyon. San Juan 17:4. Gani isip usa ka tawo, kay matuod nga Dios o matuod man sa nga tawo, sa iyang pagkatawhanon, iyang gibati ang kahadlok. San Mateo 26:39. Mihapa sa sayuta, matapos Biblia, mihapa sa sayuta o nagampo nga nag-ingon, amahan ko, kung mahimo, kuhaa kanako kining kupa sa pag-antos. Dito ni tanaman sa Getsemani, nga sa ato pang pagkasulti, kung ato pa ning sa ato pang inato nga pagkasulti, Lord, kung mahimo, ayaw idayon kining sunod nga kabanata. Lord, kung mahimo, ayaw idayon. Lord, if possible, please do not pursue the next episode in my life. Lord, if possible, do not proceed to the next chapter of my life. Kaya nahibaw sa Kristo sa sunod nga chapter. Muna ingon sa, kung mahimo, ayaw lang idayon. Pero iyang gisumpayan ang balaang kasulatan, maingon siya, apan dili ang akong pagbuot ngay matuman, kundili ang imo. So second, the full course of his obedience is finished. Ikatulo, ang dugay ng panagsangka, ang dugay ng gira between good and evil, nga nagsukad pa sa taraman sa Eden, gitapos na diha sa krus. Og nidaog ang katarong. Kolosas 2:15 nag-ingon, og pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga espirituhanong pangulo ug otoridad. Gipasundayag niya ngadto sa tanan ang ilang kapildihan. O kinigidasunan, unsa ka powerful ang cross sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ubang tinuuhan, ako lang saktan gamay apologetics. Moingon sila na unsa man ang doktrina sa simbahan Katoliko nga tawa may klaro. Imagine, ang sundang magigamit pagpatay, pagdungga, pagtigba sa imong amahan, nganong nga kanang sundang nga mo'y nakamatay, imo man gitagag bili. Ang krus kaniadto equivalent kana sa kinikaron nga silya elektrika.
equivalent kana sa lethal injection. Unya kanang maong instrumento nga mo igigamit pagpatay sa imong amahan nganong inyo man hinuong gitaga ag dili, gikwintas pa. Muni ang mga basic na pangutana, bugal-bugal mana, binuang mana. Mga kaigsunan, that is true. Ang pangutana, does it make sense? The answer is yes. That is in the human sense. Sa tawhanon, mga higalang pagsabot. But in theological sense, it is very incorrect. It is wrong because Christ Himself proclaimed nga pinaagi sa krus, iyang gibuntog ang gahom sa yawa. Yes, binuang ang krus sa mga wa makasabot. Apan sa mga nakasabot, kini mao ang gahom sa Dios. Doon na ba'y mabasa sa Biblia? Doon na. 1 Corinthians chapter 1, verse 18. For the doctrine of the cross of Christ for them that perish is foolishness, but unto us who are saved, it is the power of God. Sabi na saya pa, kay ang doktrina sa cross ni Kristo binuang kini alang sa mga nangawala, apan alang kanato nga naluwas, gahom kini sa Dios. Inana ka powerful ang cross nga din didto gi-announce ni Kristo ang victory, gi-anunsyo sa atong Ginoong Hesukristo ang kadaugan, consumatum est. Ikaupat, the complete work of His atonement is finished. Ang kompleto niyang misyon paglukat kanato gikan sa sala natapos na. Kaya ang sala mo'y nakapalayo kanato sa Dios. Ang sala mo'y nakaputol sa atong relasyon sa Dios. Apan kini gipauli na, gipasig-uli kita pinaagi sa kamatayon ni Jesus diha sa krus. Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death. Kaya ang bayad sa sala maong kamatayon, o kini gibayran pinaagi sa kamatayon ni Jesus diha sa krus. Gilukat na ta. Ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo mo'y gibayad sa atong mga sala. Iyon anak kabililhon ang tao sa mga mata sa Dios. Wa ta bayri sa dugo sa baka, wa ta bayri sa dugo sa turo, wa ta bayri sa dugo sa kanding, kundi ang gibayad o ang gilukat nato gikan sa sala mo ang dugo mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung lisod sabton ang Biblia, kung buringan ta nga basahon ang Biblia, nan atong ipaagi og kanta. Dili man kay kumaigtingog, pero naa dihay lyrics. Nindot ang kanta nga naguluhan, Lord, I lift your name on high. Sa chorus niya na mingon, you came from heaven to earth to show the way, di ba? From the earth to the cross. My debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky, Lord, I lift your name on high. Consumatum est. It is finished. It is accomplished. Natapos na, natuma na. Kini mo sa katingog, ngaming lanog sa kahitasan sa langit. Kay kini announcement man. Tingog ngaming lanog sa kahitasan sa langit, apan kini nga tingog may nakapakurog sa inferno. Kining ikaunom nga pulong mo'y nakabugto sa gigamit nga mga kadinang gapos o mo'y nakabungkag sa mga silda sa bilangguan aron ang taong makasasala mahimo ng gawasnon gikan sa pagkaulipon sa sala. Kay gilukat na, gibayra na sa dugo ni Kristo diha sa krus. Matod pa sa mga biblical scholars, these are the greatest and the most momentous words that were ever spoken on the earth since the creation of the world. It is an announcement of victory. Consumatum est. It is finished. It is accomplished. Natapos na, natuma na. Ang pangutana, kita kaha, mga kaigsunan. Kumusta man ang atong misyon? Ikaw, nga naminaw na ko karon, o ako, o kitang tanan, kumusta naman ka ang misyon nga gisangon kanato? Isip mga anak, isip mga kabatanunan, kay karon ra ba year of the youth, kumusta man ang misyon? Natuman ba ang simpleng misyon sa mga anak nga napatik sa Efeso 6:1-3 nga nag-ingon, mga anak, tahuran ninyo ang inyo mga ginikanan?
Mga anak, sundan ninyo ang inyong amahan o inahan. Kumusta naman na? Simple nga misyon. Pila ka ka mga anak ang wa mo tahod sa ilang ginikanan. Pila ka ka mga anak ang nakapasakit sa ilang ginikanan. Pila ka ka mga anak ang hambugira, labi na nakakuha ng profesyon, nga gisika-sikaan na lang hinuon ang ilang ginikanan. Pila ka mga anak ang nagpabugat sa ilang ginikanan o naghatag o problema tungod sa pagkalulong sa drogas. Pila ka mga anak o pila ka mga ginikanan ang giyayungan padong sa sementeryo tungod kay gisakitan o nagproblema sa ilang mga anak. Nanalang sa mga ginikanan, kumusta man saba ang inyong mga misyon? Efeso 6:4, simple gyapon nga nag-ingon mga ginikanan, ayaw ninyo pasuk ang inyong mga anak. Amumaha sila sa Kristohanong disiplina o maayong pagtulunan. Pila ka mga ginikanan ang gipasagdan lang ang ilang mga anak. Pila ka mga ginikanan ang niunay pagbaligya sa ilang mga anak, pinagis pagpahubo at ubangan sa internet kay aron ipangwarta. Mga asawa, mga bana, kumusta ka ang inyong misyon? Wa ba ka mulikoy ang misyon? Mga opisyal sa simbahan, mga opisyal sa gobyerno, kumusta man ang imong pag-deliver sa imong gipanumpaan nga responsibilidad? Dili ba leadership is for service and not for power? Wa ba nimo abusuhi ang imong gahom inay gamiton sa pagpanerbisyo? Taas-taas palamontan ni akong ibat-bat mga kaigsunan, pero piti hagip-uta man sa tong oras. Mauna nga mulahos moditso na lang ko. Kaya ba nato nga tumanon ang atong misyon? Ang tubag maglisod ta kung mag-inusara ta. Matupas kong amigo nga exorcist priest. Kitang tao lisod kita kay mapildi kita sa yawa, kay mas gamhanan man ang yawa sa tao. Mauna nga kinahanglan gyud tang dunay sandigan nga mas gamhanan nga mao ang Dios. Kay kung mag-inusara ta, alkansi ta. Pero kumusta ka? Inay mo paduol ta sa Ginoo, wa ba ka ta nagpalayo na Hinuo niya? Wa ba ka ta mahubog sa gahom? Wa ba ka ta mahubog sa kwarta? Ug ang uban gani kanato nga nagluling hayaw karon ug nakalimot na nga Biyernes Santo karon. Kay doon nga may usa ka Biyernes Santo na tabo pipila ka mga katuigan nang nalabay dito sa usa ka isla. Pagpangutanas pare, nahibaw mo kinsay namatay karon? Nitubag ang mga tao, si Rikuyan. Biyernes Santo na ito pagkamatay. Kuno, naunsa. So dalayo na ta. No nalimo ta. Bisan pagani, o maningkamot patag paduol sa Dios, o maghimo tag mga butang matarong, apan dili ta perpekto, maligas gyapon ta. Giingon nga we can find 1,000 flaws in our best works. Muna nga mugahin kita panahon sa pagpamalandong, ug ang atong iampo nga Lord, ayaw ko pasagdi nga ako'y muhawid sa imong mga kamot, kay delikado nga inig-abot sa unos, inig-abot sa bagyo sa kinabuhi, mga pagsulay sa kinabuhi, delikado nga makabuhi ko. Ayaw ko pasagdi nga ako'y muhawid sa imong kamot, Lord. Ako kang hangion nga ikaw may muhawid, ikaw may mugunit sa akong kamot. Ginoo palihog kupti ko. Lord, ayaw ko pasagdi nga maglakaw ko nining dangog nga kalibutan nga ako ra may kinusara. Nining kalibutan nga labihan kadaghan sa mga tentasyon kay basin dili nako kaya ang pagresist og madayunan nga masaag gyud hinuon ko. Giyahi ko. Kay kung wa may mahimo, wa ko'y mahimo. Munang maingon ta, shepherd of my soul, I give you full control so that wherever you may lead, I will follow. Dili na ko kaya ang misyon nga mag-inusara. Dili na to kaya. Busa, ayaw may pasagdi. Tabangi mi, giyahi mi, nga ma-deliver na mo ang among misyon ng kalibutan na. Aron inig-abot sa panahon nato, nga ato na sa panahon, nga sulutan na tagbarong, sulutan na tagsilina, nga di na kita'y mupili. Lipstickan na ta, nga di na kita'y mabuot sa color sa lipstick. Make-upan na ta,
nga di na ta makasugyot nga kanang kulura i-make up. Ug masud na ta padung sa kahon alang sa kapahulayang dayon. Takos sabta nga moingon, consumatum est. Mission accomplished. Natapos na, natuman na. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. In manos tuwas kumindo spiritu meum. Sa imong makamot, amahan ko, itugyan ko nga akong espiritu. San Lucas 23, tudling 46. Puno sa tanghaga, kay sa ikaapat kapung ni Jesus, siya mingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako. Pero niining ikapito, katapusang pung ni Kristo sa cross, wa niya tawag ang labing makagagahom o Diyos ko, unili amahan. Father, into thy hands I commend my spirit. Sa imo makamot, itugyan ko ang akong espiritu. Unsay kalainan karon? Ning ikapitong pung mitawag siya sa langit nung magagahom, no longer God, but Father. Sa ikapat kapung militok ug mitawag si Jesus sa magagahom, gila niya nga Dios. Kay misugot siya sa mando ug sa justisya sa Dios. Misugot siya sa gahom, sugo samahan, suway pagbalipad, bisan pa nalisang nahadlok siya sa tanaman sa Getsemani. Mikurog ang iya mga singot na himong dugo tungod sa kahadlok ug kalisang. Siya mingon kung mahimo, isaylo kining fupas kasakit. Pero dili nga ako may matuman ang imo, amahan. Niningi kapito kapong ni Jesus, wa na siya mangayog hustisya. Wa na siya mangayog panalipod sa iyang kinabuhi, kay matod pa niya, ngano ba niya nga maubot kining makalisdanan o kasakit pagtagmal, pagpakauaw ka na ako. Mao man nga akong tuyo is pagani. Sa Juan, uluhan 12, tudling 27. Pero nga nining kapito kapung, He did not use God. Jesus used Father. Kaing buti pasabot ni Jesus, sama so sa kaanak. Anak nga masinugtanon, anak nga makasud sa kinahilanman sa kasing-kasing samahan kay siya anak, makapangayo siya pahin. Sama sa anak, mangayog irin siya. Jesus was pleading with the Father with the merit that has done by His blood, by His death, His obedience to die for the people loved by God. Ang iyang gipangayo karon pahin. O ang pahin niyang gipangayo, dili katigayunan, kundi ang biritu siyang pagpasakit, ang tinguha ni Kristo, gitawag niyang iyang amahan. Forgive the sins. Give the merit of my blood dying for them. Give me all the powers to influence them to come upon me so that you will forgive them all. Maunang gipangayo ni Kristo, He did not address the Father, God, but Father. Anytime a son I can enter your privacy of your heart, this is a pleading.
This is a petition. This is kneeling, bending my knees. Oh, Father, give me this. Give me the grace, refrain, and constrain because of the sin of Adam and Eve. Ablihi ang ganghaan sa grasya nga nasirhan tungod sa niya danog ni iba. Ihatag ka na ko ang grasya. Akong iapod sa mga tao sa tibok kalibutan suway pagpinig, pagpili, kinsa sila, unsa sila. Naibalik ang ilang pagkaanak sa Diyos tungod sa akong dugo. Si San Pablo mayo ngamihan ay niya na. Siyang suwat sa Efeso 1 sa 7 mingon si San Pablo, the riches of grace and abundant mercy given. It is because of the redemption, meaning the blood and death of Jesus, we are forgiven. The grace is given to us now to become children of God again. Maayo ang paghanay sa mga pung ni San Pablo nga nag-ingon, oy hatag sa dakong kamadagayaon ng grasya. Pinagis pagpanubos, naghulugan kamatayon og dugo, pasaylo sa itong mga sa, huwag may balik na ito ang grasya. That is divine compensation. It was the greatest response of the Father for the pleading of His Son, not asking inheritance, but asking love shall be compensated with love. Amor con amor si Paka. Ngang gugma tumbasan o gugma manamahan, ano kaingon, nga matod pa nimo, gigugma nimo ang kalibutan. Sa pag-aagi nga akong imong anak gihatag aron pagtubos o pagluwas sa kalibutan. I give all. My pain, my suffering, my shame, everything, humiliation, I suffer. Because I love you, Father. I want to prove that I love you by obedience and dying for the people whom you loved. Maunang kalainan sa pagtawag ni Kristo siyang amahan og Diyos o karon niyang gitawag amahan ko. Sama sa saka yanong nga mamumuo nga mohatag siyang daily time record aron pagpangayo sa sweldo tumbas siyang kahago. En manos tuas comindo spiritu mio, sa imong kamot itugyan ko nga akong espiritu. Yes, hope, heaven is open. The grace is poured out throughout the world, regardless who they are. They become one by the blood of Jesus. Pero unsa man ang kahimtang sa tao, unsa man katiga ang makasasa. Mabasa nato sa libro sa Proverbio, Uluhan 13:9. Uluhan 13:9 sa libro sa Panultihon, ang makasasa di mo'y rug siyang sa. Alang kaniya o sa kabinuang nga siyang makasasa, mutultul sa dan sa katarong. He enjoys the pleasure of being a sinner. He does not know the end of the sinner. Si Jeremias sa Uluhan 13:23. Ang mga makasasala og dautan sama sa kaitum ang bulok sa panit sa Ethiopianhon, kinsa man ang makapaputi kaniya. Ang makasasala sama sa kabang nga leopardo, kinsa man ang makabuhos og kulor siyang kabang nga pamanit. Unsaon sa ka makasasala pagbalik kanimo o Diyos sila nga nagpagkapos og tuyo sa sala tungod sa kalipay ng lumalabay sa kalibutan. Wa sila masayod og mahibaw sa gisulti sa balaang kasulatan.
Sa Salmo 116, 11-12. Unsa ba ang takos nga mahimo nato? Ituson ang katapusang tuo sa tung dugo, tagod-taguron atong lawas paghalad, aron natong ikatumpas sa kasakit, kamatayon ug pagtubos ni Kristo. Wa tayo mahimo. Nothing we can think, everything. The good works, the sacrifices, tremendous laying of prayer cannot really compensate with the infinite love and merit gained by Christ on dying on that abominable death on the cross. Wa tayo katumpas. Di ta ko nahunago sa kabutang aron kaha ikahupay ikakakhaw ikakagis sa nagkatal nagtumpi nga kasalanan nga atong nahimo. May nagugma kong maigsoon, dili lang gipangayo ni Jesus ang tubag gikasamahan, gitubag samahan. Grasya si kaluwasan imong gipangayo anak, ihatag nako. Nasira ang langit anak tungod sa saan yadan og iba giablihan ako. What else you ask? Unsa pa ang imong pangayoon? The last thing, Father, that my love for you, my suffering, my obedience, my death will become a power that influence the sinner. Mahimo silang sama sa puthaw ug ako ang batubalani kung magnet nga musuyop kanila, inevitably they cannot constrain. The Father said, yes, Son, you can do it. Go. Whatever. Ug si Santiago umihubad sa yanong nga pagkasulti sa Santiago 1:18 og 21. Dali kamo. Maminaw ta sa mga pulong sa Dios nga makapahimo natong mga anak sa Dios. Dali kamo, paminawon ta. Itisuk ta mga pulong sa Dios nga makaluwas kanato. This is the day. Christ is awaiting everyone to open their ears and hearts nga mahatisok ang pulong sa kaluwasan, ang pulong sa Diyos. Onso ang pulong sa Diyos, bisan pang tibuok kalibutan, tanang bahandi, tanang kalipay sa iyo, ta ipunon, aron liguon ka, gikan si mong pagmatahan tod sa pagkatug, dili, igo, ngay katumba sa kalipay nga kung gitagana kanimo. Ora bingon si Jesus unsay kapusalanan sa tao nga maangko niyang tibuok kalibutan apan mapildi ngiyang kalag. We should remember unsay gigamit ni Jesus sa paglalang, paggamit samahan sa paglalang sa kalibutan, creation, o unsay gigamit samahan sa pagpanubos sa kalibutan. Dinhi sa Salmos 23 says, God speaks, and everything, all the things visible and invisible exists. Namung lang ang Ginoo, mitungha ang tanan. Sa 2 Maccabeos 7:28, creation is let anything exist out of nothing. Sa paglalang, gimugna sa Ginoo pagpatungha ang gikan sa wa. O gusto ni Jesus nga kanang creation will be translated into spiritual creation. The new man. Ang pagbag-uso sa katao, mao
ang iyang pagpaminaw sa puhong sa Dios. Kadtong gisulti ni Jesus, unsay kapuslanan sa tao kung maangko niyang tibuok kalibutan mapildi iyang kalag. Maigsoon, hinumduman nato nga sa pagtubos sa Dios sa kalibutan, dako labaw sa galamhan ug gahom. Ang pinangga ug minahal sa Dios siyang kinabuhi, siyang pagkasiya nga way sinugdan ug way katapusan ang iyang anak. Iyang gihatag nato. Wala. Ang inyong mga sala dagmali siya. Pasakiti siya. Dili kay ang Dios lover of violence, lover of misery. No. It is only by death. Ang tugo sa kong anak. Basaha ang Isaiah 53, 1-6. Usa ka nating karnero, ang tanang mga sa mga tao gibutang siyang lawas. Tanang mga sa kalibutan, katauhan. Katong nangamatay na, katong umaabot pa sa mga latus ug samad sa mga karnero, nangaayo ang mga tao. This is the only way. I am the way. My blood is the way. My example is the way. How do I love you, man? Kiyun sa ko ikaw pakikugma. Gigamit samahan, tanan, ako gihatag kaninyo. Isaiah 19:20, ihatag ko alang kaninyo ang manunubos o manluluwas nga mga akong anak. Isaiah 19:20. Huwag ang pagpanampalas, pasipala, ihatag ko sa inyo makamot. Aron makaila mo unsa kalaw, magidlad mo nga inyong nahulgan. Huwag mo ikikanaugan sa kong anak. Igamit sa Diyos Ama ng Holy Spirit to make that Spirit incarnate in the womb of Mary. Kilalang si Espiritu Santong lawas ni Jesus sa tiyan ni Maria. Angel Gabriel, the messenger telling the people, telling everyone, the woman, exalted as Gracia Plena. The Eva is retorted to Ave Maria. Saint Joseph, the humble, the silent man with action, because of his love for Jesus and Mary, the Holy Family. Even our sin is predicated upon him who is innocent. Mabasa sa 2 Corinto 5:21, ng atong sala, gipahid kaniya nga way sa. Giisip nga siya hugaw og makasasa, bisan siya way sa. Ang mapait nga kamatayon is also predicated to the divine person. But the divine person is intact because of the absolute immutability of his divine person. He cannot die as God, as the second person. But that human death of Jesus is predicated to his divine person as seems God is dead, which is not really true. Because God cannot die. Sa Fundamentals Catholic Dogma, page 145, the Son of God, the Logos, became man without ceasing to be God. Ang anak sa Diyos na himong tao, wa mahanaw ang iyang pagka-Diyos. He died, He lives, and He lives evermore. Mabasa na to sa balang kasulatan sa Pinadayag 1, City Ugutso. Siya namatay, siya buhi, o nagpabiling buhi sa walay katapusan. Ikaw, Diyos, nga nagpuyo sa kahayag, nga di maduol. Ikaw, Diyos, ang dili mamatay. Karon niya na ta. Dili na to iuswag, dili na to ipuspon ng atong pagbalik sa Ginoo. Do not be enslaved with the flesh. When you are a husband, you leave your wife
and dwells with another woman, believe me, that is a tremendous sin before God. That is mortal sin. When you are a wife and you betray your husband, that is a mortal sin. If you are man and woman not married, that enjoys fornication, that is mortal sin again. We have to abandon this. We have to face only one, that is our salvation. St. Augustine says, Iniquitum cor nostrum dunique requiescat in te, Domine. Our hearts are restless only until such we rely and lay upon your bosom, O God. Ang among kasing-kasing na higoos, walay kalinaw, O Diyos. Ang kalinaw diha lamang kung kami makapauraray kanimo. Karon, ayaw ugma. Tiyag awahin ang ugma. Sa nobela ni Marlowe nagwiti, naguluhan og Dr. Faust, Johann Faust, gibaligya ni Dr. Faust, ang iyang kalag na to ni Satanas. The only condition that dead woman, the most beautiful woman of the world, Helen of Troy, shall appear alive to be his partner. And the woman, by the power of Satan, came and sleep with Dr. Johann Faust. And that pleasure of happiness, for him it is heaven. No other heaven but that. But the day that was April 10, 12 o'clock, the bells of the church tolled, and Dr. Faust awakened. Naigmata siya, nalisang siya. Kay si Satanas nagdaog kadina nga kayo, ug mingon Satanas, niabot na ang oras, Dr. Fausto. Ug paglingi niya ni Helen, diha tupad niyang hilabyan kagwapa ug katahom, nawa, ug nipuling nagkagalkal nga bukog, kalabira. Kanugon sa kong kalag. Kanugon sa pagpalit ni Kristo sa kong kalag, pinagi siyang dugo, karon ako, mibaligya sa kong kugalingong kalag. This is a story that will become a true story for you and for me if we do not say yes. The invitation of Christ for us sinners na nagpabili ng cross ni Kristo, hawa siyang lawas, kinabanhaw siya. Pero kanang iyang pagkabanhaw, timaan nga nagpabilin siyang buhi ug dili mo balibad sa pagduol nimo kaniya. Duol kanako kamong makasasa, bisan pang inyong sa makadaghan sa baas sa dagat, bisan itumpa sa alkitran, ako nang papution, kusultihan ta ka. Gihimo ko ang bisag unsa nga mahimo para maluwas ka, panimibalibad ka kanako. Ang grasya sa mga sakramento, ang simbahan nga kung gitukod pagtudlo kanimo, ang katapusang pitukapung nga kung gilitok karong pagdapit kanimo, nos apa yung pagsanong sa kong pagdapit, gigugma ko ikaw. Basahan Isaias 43 city, na diya nga ako mga puong anong gibuhat ko ikaw nga tao, dili mananap, kay gusto kong makapuyo ka uban kanako sa kinabuhi nga way katapusan, nos apa. Dili na ko magpalansang pag-usab. San Pablo mingon sa buhat 18:6, nahurot nga pagbubo ang tanang dapit sa kaluwasan alang kanimo, pero nibalibad ka, wa na ko'y labot. Kung ang kalaglagan, kasakit mo'y katapusan ni mong mangkon. Pero na si Jesus, nagpabilinuban ka na to, bisan niining panahon, di ta kasud sa tabernacle sa simbahan. We are His tabernacle. We are the dwelling place of the Holy Spirit. We commend our spirit to the Father. Sa ngalan sumahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.
Salamat ding musunod, Mr. Willie T. and family, Mr. Lito and Faye Barino and family, Ricky Cabusas and family, Focal Sight Optical, Ayala Second Floor, De Los Rios Optical, under Dr. Glenn de las Peñas and family, Dr. Nivis Nacario and family, Mr. Dinaldim and family, Brad Rogelio Caminero and family, Engineer Ronnie Laborada and family, Mr. Cyril Velasco and family, Engineer Alvin Rabaya and family, Josin Construction, Brad Philo Pacobas and family, Mr. Gabriel Yap and family, Engineer Ricardo Tuanzon family, Al Berlin Baxel, Al Berlin Highlands, Elegant Living Made Affordable, under Brian K. Ong and family, Mr. Bibut Bukaw and family, Stone Treasure International, All Tiles Design, Oldog Tumlug, Talisay City, Cebu, Ellen Susie Polvera, Jimmy Polvera, Mr. and Mrs. Vicente Pasiha, Lapu-Lapu City. Salamat na to sa atong mahal nga Presidente Rodrigo Duterte, siyang pagkikpisog, ubanan sa atong mga pagampo, maingon nga atong Presidente mituaw, nganing panahon na sangpit kita sa labing makagagahom, aron pagbuntog nining coronavirus COVID-19. Salamat ni Queen Garcia, nga naghimos ng mga lakang o pagi, nga maminos ang mangguwa ato sa bansayon sa ang atong quarantine in our rooms. Atong giyuk po usab ni Yolanda Daan, Raul Bacaltos, board members, Mayor Gerard Anthony Golias Jr., Sam Golias, our mayor, Vice Mayor Alan Bukaw, mga konsyales, including myself, Sok, Ricky Asnar, Rudy Cabegas, Maning Cabriana, Marita Bukaw, Antonio Bacaltos Jr., Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Ophelia Ilanan, Magdi De La Torre, Inday Josefina Council, support morally. Salamat sa mga kaparian nato, His Excellency si Sirupia Palma, Archbishop of Cebu, Bishop Dodong Millones, Bishop Emilio Bataclan, mga kaabag sa Obispo, Right Reverend Monsignor Roberto Buy Alesna, Santa Teresa de Avila, Father Miguelito Sarmago, Moderator, Father Rogelio Piloton Jr., Father Alan Trinidad, members of the team ministry, San Jose Parish Church Tabunok, Father Dennis Baricuatro, Moderator, Father Bernardo Uyao, Father Rizaba, Father Eugene Rasico, Father Joseph Intig, o Principes mga lay minister, Brad Aling Bacalso, iyang manghon Honorable Bilyo Bacalso nga matinbangon kay sa mga kabus ug sa mga ikabsans kinabuhi. Kining inyong ubos nga lagad, pasalamat sa RMN Tatak Cebu, DYHP size 12 sa dial sa atong mga radyo. Salamat sa atong malikdong kinadmanon nga manager, Atty. Rafael Fernandez Banyo, speaker sa ikaunong nga puong Consumatum Est. Pasalamat ko sa kinasingkasing Catholic Faith Defender ni Reverend Father Josue Cadorna, Agustinian Discald Missionary, nga suway hunong nag-ampo para sa Catholic Faith Defenders. Kanunay mo duawan sa Catholic Faith Defenders Bible Study para sa mga inspirational guidance. Salamat, Father Josue Cardona, sa mga pare nga sama kanimo. Kining inyong ubos nga alagad, Brad Sok Fernandez, magadapit gyapon sa atong makanunayon, mapadayunon, mapagdaig, paghimaya sa Diyos. Pagila ni Jesus nga atong Ginuog manunubos, alang siyang langit nung kaluig pasaylo, ning suman, ika 2024 anniversary of the first City Palabras. Amen. Singahan sumahan, ug sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.